Pagdanan sa pagbiyong sa inyong biyong na ito pamagamata. Naibutang ko sa nato ng ipangkawiran, no? Mga pitaka, cellphone nila kinamawa, kay kinaraman tali ni cellphone, pitaka, kapag ganang pitulong juta na. Ibutang ko sa natin tulong biglang siyang juta. Aron makafocus ka sa pag-una sa mga hudang ang Panginoon. Na ato sa kalimutan ng mga problema na ito sa ato, no? Ng mga asawa, mga mansa umaga na rin natin ikasinapon, adyaw sa nakunahunaan. Masilingan na rin maghatag ng kape, adyaw sa kunahunaan, no? Iyong unusan nato ato mga mata diha sa kahilo, o ipadangan nato sa Ginoo ang ato ng mga pasalamat. Grasya kaayo nga hatod karong buhi pata. Grasya karon nga hangtod karon makalakaw, makadungog, makakita, makakaon, o nakapanarbaho pa kita, makasimba pa kita, mag-ato pa kita sa dapat nga atong atuan. Tungod kini kay ginubayan pang atong kinabuhi. Salamat Dios. Tuburan sa kinabuhi nga hangtod karon, ginubayan panimo ang among kinabuhi. Salamat sa grasya sa maayong panglawas, salamat sa grasya sa puso, salamat sa grasya sa maayong panghuna-huna, kay mong ihatag ka namo. Dili tungod kay alayan kami, apan tungod kay maluluyon o manghihatagon ka kanamo. Salamat po sa Dios sa mga tao nga nahigugma kanamo, na pinaagi kanila, nakabati kami sa galindot sa gugma nga imong gihatag na rin kanamo. Salamat sa mga tao nga nanginano kanamo, among mga kauban sa pamilya, among bana, among asawa, among mga ginikanan, among mga anak, mga mahal sa kinabuhi, suod sa pamilya, mga kaparentihan o kagalantanan nga nagunahuna sa among kaayuhan. Salamat sa mga tao nga nahigugma kanamo Ginoo, o gaampo usab kami anak kanila, naligunon mo unta sila, matagkaroon unya sa ilang kinabuhi. Salamat o Diyos sa gasa sa pagtuo, taliwa sa mga gumunhap, mga pagsulay, mga kalisdanan, taliwa sa mga panahon nga kami namukan o nalusno o nahisukamon, kitagaan mo kami kusog na makabarong o makatindog gikan sa mao nga mga kabaitan. Sa mga panahon nga nahugno kami Ginoo, banguna kami pagbalik. Sa mga panahon nga na wadaan kami paglaong, naghain kami gasa sa pagtuo. Sa mga panahon nga naghaduha kami sa imong presensya, liguna ang mong pagsalig kanimo. Sa mga panahon nga nagunahuna kami og dautan, hatagi kami sa kalamdag sa hunahuna o sa Espiritu. Ayaw kami pasang Ginoo sa among panginahanglan. Salamat sa grasya sa pagtuo. Salamat, Ginoo, ni kay gayunan nga kami makapamalandong sa among Lenten Recollection. Kami nga mga lungsuranon sa New Corelia, kami nga mga parokyano sa San Isidro Labrador, nining among parokya, nagpasalamat kanimo. Sa mga katalagma, kalisdanan nga among naiagian, sa mga pagsuway nga among kanunay nga giatubang. Salamat kay wa ikaw mutalikod ka na mo. Sayon ka Ginoo, wa ikaw, wa gayon kami mahimo. Ato karong awiton ang pasiuna awit. Mga tata, ato mong tadini sa screen, o atong awiton ang atong opening song. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Manindog sa makadayon, mag-exercise sa ta. Sige. Katong mga giriuma, kamo na mag-ikot sa pagpahilon ng mga uric acid na nasa mga lukon-lukon na Anyak ka nang adjust mo, gawas ng uban sa likuran na or makalihong kung maadyo. Manayaw sa itong magkadiyon. Aspilin, doon sa tubangan yung uban. Doon sa tunga, doon sa tubangan. Para makalihong na. Nakadiri sa screen ang ato ang freezer. No? Sundan lang doon sa ilihong ane. Apil ka na kay tigduka ng kurasa, labi na kay alas 3. Akong giandam na pamalandong nato sa Quaresma, mabok na pamalandong mao ni ang giuluhan kini o
Okay, i-project sa atin. Nawa? Ang title ani is pagpakabuhi nga matarong diha sa Ginoo dugukan sa atong buhi nga pagtuo. Sumpay po sa Ebanghelyo karon adlaw. Lipay sa kaso nakaabot o Mio Corelia, no? Kadaghan ko parenti ani hong nanay kay Baliser man o niya akong tatay pa niya o niya ligan. Naman pa yung mga ligan siguro din niya ang mga parenti, mga masipay, mga lumaan, mga lumaan mga masibay, mga lasaka, ako ng mga igagaw niya. Pero akong apelido, panya, kay panya man akong tatay. No. Mga panya, daghan po ni mga panya, kay kasagaran, mga panya, mga palaanak man. Mga panya sa buhol dagat pinaangkan. So, ang pagpakabuhi nga matarong diha sa Ginoo dugukan sa atong pagtuo. Ang gibasihan ning maong to gikan kini gikuha sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, no? Next slide. Ang pagbuhat og labaw sa kasagaran. Next slide please. Katong tiga-tiga pagpatadungan nagbasa sa Ebanghelyo ikan ni San Mateo. Sige, katong exercise sa mata, ako din na magpuklarong mata. Katong tinaw pa, labi na sa likod, dungan tagbasa. Sige, dungan tagbasa. Ang inyong amahan nga tuwa sa langit, sa walay pagpili, nagpadanaan sa iyang adlaw, ug naghakagugulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Nganong magpaabot man kamo nga mubawas kaninyo ang Dios, kung kamo nahigugma lamang sa mga tao na nahigugma kaninyo. Bisan gani ang mga gobernador sa buhis, nabuhat man ni ana. Kung kamo maghihimamat lamang sa inyong mga higala, unsa may nahimo ninyo nga labaw sa kasagaran. Bisan gani ang mga tao nga wala magtuo sa Dios, nagbuhat man ni ana. Kinahanglan magpahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga tua sa langit. Ika na sa Ebanghelyo ni San Mateo. Ang nindot na pamaladungan nga mo'y anhata magsugod mga igsoon kinigiingog, unsa may nahimo ninyo nga labaw pa sa kasagaran. Iyon na Ginoo, ug mao ra isong takyo ng mga tao kung managkat po ninyo, sa may naana. Bisan to mga tao nga umutuo Ginoo na nagad man sa mga tao nga suod po nila. Ha? O mauwi inyong tabangan to mga tao nga mutabang po ninyo. O mauwi inyong imbitaron to mga tao nga mag-imbitar po paos ninyo. Sa may naaana, buhat o labaw sa kasagaran. Isura po ng hagit sa Ginoo, no? O nang sumpay ana imo jag higugmaan na imong kaaway. O niya og sagpao ni mong pikas aping ipasagpa po tong pikas. Niya o pangadyoon na imong kamisa dentro, ihatag po to imong kamisa. Patang isura ni pagbuhat og labaw sa kasagaran. Kung kay mo gibuhat na natin siyo, wala mo kabantay. Wala mo kabantay. Sampol. Kinsa ba nino ang galimang apo? Hansa atong galimang apo? Daghan na mga apostoles. Galimang apo. Ano mga apostoles? Galimang apo. E ba mo, uso na ron ang pag-alimat ang apo. Kanukan tag-apo sa itong mga anak. Uso na ron sa apo sa Bohol, sa Balilihan. Kaya kami ang pader, yung biyahe mo larga kung Canada pader, mag-unong kabuat, magatiman kung apo. Nauso na ron. Usahay kita sa puton, bito na itong mga apo, langas, kaaldaw na magdigandagan na itong sala, o niya, magduwa-duwa mo'y makabuang na mga souvenir o kasal na itong divider, di ba? Niyo daw sa mga kimay, punta mo mga bataan mo, kago rin mo kaadyo, di ba?
Pero kanang pagbantay yung apo, labaw na sa kasagaran. Nga naman, king-graduate na mo. King-graduate na mo pagkaginikanan. Panahon ang tana nga makarelax sa mo kay dako na yung mga anak. Pero, malukoy mata. Ang gugma sa itong mga apo, pag-atiman na itong apo at sweldo, umanatag buhi sa itong mga anak, hindi ko na naanapod sa gata sa itong mga apo. Buhat na labaw sa kasagaran. Tilalay mo'y ako kinamagwangan ko upat may kaigsuon. Ang pinakahago na, di man ko mo trabaho, mo baliban ng trabaho, ang pinakahago nga trabaho sa gamay pa ko nga muangal ko, kana mag-atiman o manghod, labi na na magpatubog bata nga, sige, manya. Kanang bata bitasig usa. Hago man kay kana maglungag ka inipaadjog, humana magtrabaho. Magbuang, magbugha ka kahoy, ini humagbugha, humani magtrabaho. Kana magpatuog kag batang hilakon. Wa kag hibaw gano sa ka mahuman. Mahurot ko imong kanta. Kanta kag bayang magiliw, lirong-lirong sinta bahay ko wa gyud mo matuog. Kana humanghod ka pare, namo kay isang pare, kinamanghuran na sa Kalapi Bohol. Kinamanghuran na kinahagwan kilakon bataan na sa gamay pa. Na mahurot lagi mong kanta, madugay ka mo nung magkakanta, di magyong putong sige maghilat. Ipakog lagi nung nang uwi, diretso nung nagbubon, nabumbong, bitaw ka na. Usok ko ito itong duljanan sa una, ang duljano ng bata. Wala magkakitang bata, magduljan na tagsana. Pakong ho, dito ka na, bubor, bitaw na iikod na itong singlit, itong marko, anong bumbong, kaya mong hilong. Di, kaya po man to. Usahay kantahan o kantag minatay. Kristiyanos, malandunga ang kasakit sa purgatorio. Ang ako matu. Ikaw matu, nagkantang nagbinatay na imong ikanta. Kinahaguan ni magkatiman o bata. Kung nga kamo mga inahan bayar ni John Mumay. You're living heroes. Kung mahimo gani pagkama kung monumento sa inyong mga anak, ang inyong natan ibutan. Katong naong sa bata, kung mga ko ng pangag na mungay, hago na nagamaan ka ng ribulto. Di lalim ni mama tayo. Ako, sus kakita, ko kay kinamagwangan magugo. Kaya kinintagnas taliwa sa kakapos o kapobrihon. Kaya kinamagwangan ko, mananangkot naman ang tatay. Kung nanay magamay yung basket, kaya kanang atikira, kung na itiga-atikira, basket weaving may magtrabaho. Pobre ni Kajo. Pero nagagitag mananggiti. Diyan mag-basket, upat may kaigsuon. Oh, what can you expect? Pobre doon. Mutubog man nakakita ko kay na tinuod ka ng kay pag tinuod. Dito na to seminaryo. O more pa. What kita? What kita kay may elemental na okasyon ako kita kay. Dito na seminaryo mag-birthday sa rector. Kanang unang tuwing na sila, maulay ni kay. Jamo-jamo doon may. Kaya, sungot mo ko sa una kaya, ako nga, galing nanay siya kay Bulakaw, bitaw, mamungay, mamubra, yan ni anak, kaya po rin lagi, magbilin to siya ka, nabibiron, nanay gatas, bitaw, wala kumod sa una, milkmaid, matong gatas sa una, kapot, milkmaid, kapot, tumiyakit ito nga, tagok nga, alam mo, isagong nilamaw buto, milkmaid, o liberty mo, matoy gatas sa una, magbilin ta, tagayon, masubot ko, kami mga dako-dako ng mga maguwang kay tinuguhong na may amo. Kanang tinuguhong barato na kasi sampura, ikam doon sampura kaya na may tablidya. Katong tinuguhong, wahaw na to, walang pagagabi Sa ligirin ko na umang, jaan ka, kita magkamagkagirin. Hindi ka puntag, uhian na to, kanang wanagin ni tubig. Diyan po tablidya, kaya mo may ikapalit. Usahay ka ni, huwag kamay. O na ipagkaon ang tinuguhong. Ang masuya, magkukay, binlan gito, maghodo. Usa ka tibiro, gilid, kay matutoy, kay mulakaw ang nanay. Paglakaw sa nanay. So, ako, higtotoy sa bibiron. So, sa dudog ka to, kahit hindi mo rin pagbitaka sa nanay. So, kilantos, subat naman-taman. Itmantang doon Pagbuhat o labaw sa kasagaran. Difficult na nahagit sa Ginoo. Pero kung kamo magtiazon, sa may forma o magtiazon nga bubuhat mo nga labaw sa kasagaran. Kayo ba magtiazon? Pader, sama ko tigdo, tiguan na ito.
sa sapok na magalod-luod, pero kung luwa na ni Humbana, kaya kung laway na ni Humbana. Ang kasagaran na itong buhaton kay, o kumiyatag sa Ebanghelyo, ang kasagaran itong buhaton, budog ka sa imong bana, kay imo man ang bana. Budog ka sa imong asawa, kay imo man ang kapikas. Pag-ingon sa itong Ginoong Jesucristo, buhat o labaw sa kasagaran, puti pasabot nga, palawmi pa ng imong gugma o inyong panagsuod, isip magtiayon. Kaya buhat magbubana, doon mo kaalingkat. Kung sa may buhaton o labaw sa kasagaran, example, celebrate mo anniversary. Pamisa mo sa parokya, no? Sa Wasay Parish of Dinhi, salamat Ginoo nga wa may magkabuhat. Salamat Ginoo kay mo ni mauna. Inugang anak, i-celebrate ang inyong mga significant milestones inyong sa inyong panagtiay. Example, wedding anniversary. Tig-celebrate ko ba mong anniversary o kasal? Haka ng tinoon. Di na makalimot na ganing-grit ng uman. Pero kaya mo, importante na, kaya mo na yung mga buhat na labaw sa kasagaran. Huwag mo kumaingon yung maglitson mo. Huwag anniversary, huwag ako kagloon, sa uman yung maglitson. Huwag kumayong pag-cater mo. Pwede ra sa inyong anniversary o simpa mo, magpasalamat, pa-bless mo, padawarin, padawer, mauli mo sa inyo, o dagisi mo kay Lamos Masipyo. Hindi kahapon, dugang irag mo sa kaputahin ang inyo, panihapon. Palit kung bangos nga dako nga pagagunlan. Sansani na kanang sibuyas, nagdaghang bumbay. Sansani ng gunlan. Kanya isok pa, pustag buhay. Dungan mo panihapon kay anniversary ko ninyo kasal. Diyan likuman, tuzuon dyan mo nga ay mong bana mo manghugas. Tuzuon mo. Kung ikaw masawa, bisa kahilang lanon ka, sa 38.1 mong temperature, kaligo. Pugsay mo, kaugay mo maligo. Bisa ko. Isang anong natin, humpani ka sa padong katakiga, kaligo na naman sa kayo na saring kasal. Hugas imong bana, ligo ka dito. Hindi ko man. Ato tiwa sa trapo, ibubuhok, natuto pa ng lapit ani. Diyan pag singinag, sihang. Singinag, sihang. Ato na singinag, parang si WL. Kawa naman ito gana, saan. Aja itong murang Legion of Mary, isuon, padung sa imong bana, kay manguros sa imong bana, Ginoo ko, sa tisiman, trinigahan. Pagsunod ang sinina na siya. Kaya ilang kwarto, pananglitan, o landrag na yung suga, kaparihaan ng mga spotlight, ilisip, bumilya na landong, aron dramatic pa, napoy trailing. Nakabantay ka hapit na sila mahumag maghugas sa bana, nanarapon na sa plato. O siya, asa mo pagpataha at puntahan na mura kagalaog sa imong gawin sa imong bana, triling mo gamay. O naay manig, lukuta, imong gawin o banig. Lami, no? Ano ba salit ka sa? Mutana mo, situha, magkapader, asa mo kung pagsapa, ang mga suwito, ang pader. Ako na ng paderwari. Lukot o banig. Kaya eleksyon sa imong banig, pagkaraw-karaw, ang banig. Kung yun yung banig, set, gamay direct. Pag-abring ikaw nga. Dahil, maunay tinuod, may iri-iri. Saka na bang buhat labaw sa kasagaran. Kamu din yung mga alagad sa simbahan mo kay Pao, inyong ibuhat labaw sa kasagaran. O bitaw kami mga pare, malipay ni pag-ayo sa inyong presensya na nanginlabot mong simbahan. Kaya mo, kamu mga church workers, mga pangangalangga sa simbahan, katikista, minister, kaapag, mga GPT leaders, in leaders busy na ta. Pura na tag-agila nga pangitaon. Pura na tag-tarsier sa buhol nga leaders busy. Ano man, kakadaghan karon ang mga batanong gabi na sa mga bagong tubo nga di na kayo manginlabot o simbahan. Bisan asa, bisan ako na sa Europe. Dito mag-Europe atong November. Suri-suroy ko sa Europe, 5 na nasod. Patay na ilang simbahan. Mga dagko ka sila simbahan. Wala'y malimba.
Dahil sa kasimbahan, isipahan na mo dito sa Espanya, Domingo, 14 ra ka buok na nimba. Gasanggiit pa doon. Kasabot mo gasanggiit. Kagana ka. Matiguang ng isanggiit. Asa ka pagbatang? Kinadakuan nila simbahan. Kana doon, simbahan, isang pagkapila-pila. Kaya sila mga simbahan. Di na sila manimba. Ang luuyang maabot sa Pilipinas. Kasugod-sugod na ako. Mabito nga kamo nang ilabot sa simbahan, mahandi mo sa simbahan. Mahimo na magmanimba mo, muli mo sa inyo, hindi ko na mo mapalabat-labat. Pwede mo na. Pero nga nung hingapil mo as mother partner, nga nung hingapil mo as CWS, as katikis, kahago mo galangan mo panahon para sa simbahan. Ibuhat mo lamang sa kasagaran. Bahandi mo sa parokya, bahandi mo ng mga pari. Dali ka mantay ko, mga matay, bidata ka ng 40 years old karong pataas, kita na generation. Kung ano, kisa kayo muturo, karaw, huliwin. Dali ka ni karong mga magpamisa, kasagaran ka na, mga parihang kaedad na to. Maiham na magpamisa ng mga batanon. Tagayo, nga ang mga kalitungod po ninyo nga na-intuin sa inyo mga Diyos noon. Pero kasagaran sa magpamisa, 40 years up. Kaya di anak pa sa itong magatigwangan. Ano mag-lecture kita ko seminaryos nagbilaran kung mas seminaristahan mo hindi ka pari yung mga pasmo na mo diyan mo na magpamisa mao nga bahandi mo kaayo sa simbahan katikis ka sa parokyan house Balilihan Bohol pinaragoy honoraryo mo katikis ka parang 20 pesos oras ora na ilan gamay counterpart sa SSS at sa PPL why snacks why paniluto ila pang gasto kabal-habal ang uban nila kasaga, mga retired. Pero ang ilang makakago ba? Makonsensya dito. Kung ano ang gingan mga katikisa sa akong parokya sa may taga-Balilihan Bohol, tingnan mo sila mga katikisa dito nga kay Jamong may snacks, pawian do dito. Huwag na ay mamatay, adyaw do pa sa inua. Ilang sa haya. Tapos, 40, subad. O ka na habwa, bitaw, anang na'y lubong sa mag-ihaw, magbaboy na uban. Adtuzot mo, kay bahala o luod pa ng ihaw, kay bugnaw, kay na'y pinatay. Kan-izot. Kay isamat nila magkapawi mo. Kaya mo yung itahong sila. Kamong taga-Buholi ni, katapan naman ang Balilihan o katikiran, no? Kay bawa na. Suba naman ka, huwa anak. Sa unang pa man ay tulay, kanang durol, Balilihan o ang ilan ng tikiran, no? Dahil kaya yung uyangon ni Kato, tilimuana. Dahil mga katikista nga, tudlo intang sa durol elementary school. Lista man po, bispiras man sa antikira. Bispiras di, muli ko sila ikaon. Di gigang makita naman. Suba rin tabukon, giinarog, ato ka. Mangin ma'am, bispiras na kayo, pagkakaon pa. Dito ito po magkatikista. Sa una kayo di po magpatalo ng mga bajin, magsayal man. Di pag-ubog nila sa suba, babaha man di, di kuha ilang mga shorts, mga underwear kay ang hamag mabasa. Habog magtubig kay habog magpaha. Ilang sayal, ilang iwalis. Ng palda. Sige mo pong pag-istorya, sige pong paglibak ng mga katikista po. Ang libak sa pare, sa mga silingan. Abot na sila sa nataran, sa bahay, sa lagi pamistahan. Gangan na, ihapon sila sa limang sayal. Nalipat, tignan mo na huna sige, mag-istorya. Maus-us, ang ilang sayal. Ingon din ang ipamistahan. Ginoo ko nga ko mga katikista, pag-ibog pa rin ulan. Nakuha na sa huna-huna. Sige, mag-istorya. Hingabot na sa tagbahay. Kapaibog. Saka ang saya. Palda. Okay ba mo, mga alaga sa simbahan? Padayon dun mo. Siya ro na po kita hinumduman sa Ginoo. Hindi mo nag-ingon o buhat o labaw sa kasagaran. Mga ordinaryo na ito, mga buhat na ihatag na ito sa tumang paghigugman. Mga lectors, magayon mo ha? Ayaw mo kahadlok sa mga kalisdanan. Kaya mo, abot din panahon nga malisang o mahadlok ka, yung napita po ito mapildi sa gahong sa panuway. Kanang mga hopelessness na ito. Iligro ba dyan yung mga kahadlok o palabian? Kaya matag kahadlok.
Mahadlok kang masakit, mahadlok kang mamatay, mahadlok kang bijaan, mahadlok kang matiguang, mahadlok kang mayat-yat niya itong beauty. Kung naghang nagikahadlokan ng kinabuya, mahadlok kang ipag-igong niya itong pensyon, mahadlok kang mabali itong pustiso, sa mo may ubagi kinahadlokan na ito. Pwede ka din lektor ba? Mabasa dito ang misa. Dahil lektor nga padong mabasa, niya, padung na mag-misa, hingkabit mag-ingon ang parte o English itong misa. Kaya na'y foreigner na yung sipa, nagurong-gurong daw lektor. Maluoy itong kapatid. So, kinukong pa rin Bisaya, kasi nag-ipartisan pa rin. At siya ito, magbinungang pa rin maluoy. Kaya ako, ay anak ito, ligtog ang anak, siya ko, Bisaya ko, nag-ipartisan. Yun, papartisa, ito po pa rin, maluoy ka, ingon pa itong pa rin. Hindi na mahimaw, kaya kini mga bisita na itong foreigner, kinahanggang untahin na, wala maangan o winlay. So, ito, sa mahilo na pagpasok, kapagbabang, siya kapasok, siya kapasok, pagsugod sa hanggang din ako din. So, second reading masija, ikaduhang pagbasa niya, English na, napugos siya, kasi siya may second reading. Suwang ni San Pablo nagto sa taga Filipo, naman ang Filipos, niya, nagbasa na kay a reading from the letter of St. Paul to the Philippians na nag-English. Sila kahantong ingon ang lector, le minister. A reading, second reading is taken from the letter of St. Paul to the Philippines. Tindog ang foreigner ito. Kalibog ang foreigner. Diyan mo Jesuan sa San Pablo ito sa Pilipinas. Yung Pilipinas, hindi mo Philippines. Kahaglok pa. Kaya sa katapusan na naganamay the word of the Lord. Pulong sa Ginoo. Sisang kahaglok yun pag lektor. The end of the world. Impastanan. The end of the world. So, paningkamot na makabuhat kita labaw sa kasagaran. Ma'am, naging sa Ebanghelyo karon. Unsa ba inyong nabuhat nga labaw sa kasagaran? Kana magaling matagtiguan, labaw sa kasagaran na. Labi nagnapo mo kay Joon na ikaw tungod kay nimo na ang mga duha ka tiguan nimo, wa na ka abroad, wa na ka kasuroy-suroy, gikan sa munisipyo mo uli kag dali, malit pa jud kay ito pay mga tiguan, labaw sa kasagaran na. O mo kay Joon na ikaw mo'y nangabaga. Sos labaw sa kasagaran na makapalangit na. Sa makasapot mo ito po na magalimang tiguan. Labi na ka nang naiuli na kahinongdong, Alzheimer, kinahaguan. Nabago kang gahuga sa ginana ng aso na pagluto, atang sumutan. Nabago kang gamap sa iyong ginihian sa po, nakaigit na po na itong tayo. Muna usahin na ba, magtunaw ito tagatas, insure, may gatas ang tiguang libag lusin na. Sige, tagatas, ang tunaw. Ano sa ako ka mamatay na ka muna kay classmate. I-graduate na yung mga class. Ito gagya ko po. Pero sige, magtunaw gatas, kaya ipainom, marong malansi. Pero naman na, pero luyo niya ng tanan, timan niya sa grado ng buhay. Pagalima o tiguang. Ito si balimbog na matiguang, makakapa na. Buhat na sa kasagaran, labaw sa kasagaran. Dito sa Tagbilaran, diha ko mas kasidal masahin ay hospital na ito, Tagbilaran Community Hospital na. Dahil tiguang na, natuon, nabinta na kapit, kalima na ito, balik-balik o hospital. Yung mga anak, ay manay, akabangon, yung mga atlet, mangulig, mga anak. Ihago na ito pa mga anak, may kaya ilig-uli, iman mamatay, larga na po. Huwag po mamatay, uli na po, huwag po mamatay. Hinapon niya, di ko ito, isa nga, kaya sabaan data. Ikalima na ito uli sa mga anak, kayo kapinaw na shot. Kasabot mo, kapinaw, no? Kamay kapinaw ka na. Gatinga, gahabjang na. Pag binulano, alam mo kayo, nagkamapagulano na, gahabjang na. Pag humano, lima na po kanong hilog kay kada hospital kay ipa pre-operan man kay natuon man po. Nandiyan, dito na humano, kalimang hilog pre-operan. Gatinga na ito, maragwa na mamilog, hingo na ito, binumagol ka na. Mahal, lakaw naman. Kinabang,
Ato ko magahiyo na ba kay gigimirit na sila nato. Nahiluna lang yung mga anak ma, si Kuan PT na, dato mga PTL. Yung therapy sa mga sa New Zealand, dapo inar sa London, dapo engineer, pagko, genetic engineer. Lakaw na ma, at sa nakapuri na mo, kaya mura majog na dyan. Muhawin pa siya, bakit pa magtubugruan, lakaw na ma. Iyong mo. Pag umanikalit ito, buka at tiguang sa ginaw, asa maligo pa doon. Huwag kasapon. Huwag kasapon ng pagkamadyo. Ihanggo na sila gulti. Ihanggo na sila gulti. Balik na mo, uli na mo. So, tingnan niya na, no? Labaw sa kasagaran. Kabuhat na mo anak, pero sa itong mamalandong karon, I hope na ma-aware mo. Ipadahal ng pagbuhat o labaw sa kasagaran. Importante ito na. Kami mga pare, hagit ko nila mo, unsao na mo pagkatiman ang mga butang labaw sa kasagaran. Pag-misa ni, ordinaryo man ang buhat ng pare. Pagpakalawat, pagpagkubisan, samay labaw sa kasagaran nga nabuhat na mo mga pare. Kamo mga hinimbahon. Kaya mo kamong hinimbahon, di man tanan magdiajon puros hinimbahon. Usay mahimo ba dyan ang away na to? Kana kamo mga asawa Diyos nun, dahil yung bana irehes. So, mahimong away na kadugayan. Or bana Diyos nun, dahil asawa ko duwa kailang Ginoo. Mahimo ng away kadugayan. Kadaghan akong kakuha niya na. Kana bitong daghan mga tulumanon, kadaghan tagdibusyon, daghan tagmubinahan. Aswat ko kita mo kanaog sa ato. Kanaog ito simbahan, yung pagbisa, tugay pa mabunta mahuli, kay naghapat ang higisa mga santos, napay na, usay, tagsa-tagsaon pa mong lips to lips to mga santos sa itong altar, tugay kang kauli. Niguli ang suko, na yung bana, kinapas mo na, alas 9 na, tugaya na ka, sa matigyapungan di mo na simbahan, hingangay baga na ito pura paruko. Wala, hingangay baga na pura paruko. Kaya ito ang magyampungan sa simbahan. Pero kanang inyong gibuhat, bisan o ikasakit sa inyong bana, kita mo sa piling. Nanuman, kita mo sa mga butang na espirituhanon o Diyos mo. O kana mo ilabaw sa kasagaran. Ha? Sos, nindot ang kinabuhi di ay. Karon, next slide. Unsaon man nato ang paghimo o mga butang nga labaw sa kasagaran. Nakoy lima ka mga pamalandong dinhi, timan ipon ni, basig ang joke sa inyong matimanaan. Yung mga mahutanan ni joke, saan gisulti pa rin pa rin, bawo palamuon man to. Timan ipon, hindi palamuon. Sa atong kinabuhi, kayo maginom, sabay nabuhat ninyo ang labaw sa kasagaran. Number 1 nga, butang nga makaingon naglabaw sa kasagaran, nagitudlo ka nato sa itong Ginoong Jesucristo. Number 1, ajawat-a ng inyong mga kasadya sa kasing-kasing. Kaliwa sa mga kapildihan. Ang sa tupapa mismo, nagpahilumdom na ito ni Ana, joy in the midst of suffering. Bago pa na sa tupapa, kapada sa gusto ka apostolic letter or encyclical letter ba ito ginanlag, Evangelii Nunciante. Ang translation sa English, joy in the gospel. Ingo na sa tupapa, ang usa ka Kristohanon, puno sa kasadya, sa kasing-kasing, kaliwa sa mga pagsuway. Malipayon siya tungod kay suod siya sa Ginoo o ang Ginoo sa Jesus mo'y naghatag nato og kasadya, kamayan. Kumusta malipayon pa ba mo sa inyong kinabuhi? Ha? Kamu mga minjo, malipayon pa mo? Kamu mga mahalin, malipayon pa mo? Ha? Angay tag malipay. Di sa kung sa itong estado sa kinabuhi, video, biyudo, biyuda, kamo mga single, blessed, ani, ulitaw lagas, o dalagang ulay, angay tag malipay. Mauha gani ang kalipay sa itong kinabuhi, ingon ang Santo Papa, di na ka Kristohanon. Kamo mga biyuda, ani, o biyudo, nakatilaw na mo og sitwasyon na of course, namatay at pagkabikas mo, bito ng biyuda na ta. Abay mga biyuda, ani?
Pag malipayon, gihapon mo, ha? Oh, biyudo. Kasi biyudo. Gawas kami pariwarin kay biyudo na may forever. Pagkay istorya sa kabiyuda na namatyan o bana. Na, mingaw bitaw kaadto na iniglubog sa tumbana. Inighaya kay malinaw man ta kay habang magmuduaw. Ako sa pagkamatay sa nanay, nalingaw ako kay nakalipon pag di pa makapati mo tinuod na kamingaw ba. Kay naghan pa mga G, sabat o mga G, ang kinamingawan na nakana iniglubong. Kana bitong gikan na mo sa mindiryo na manghipos na ka sa mga gamit sa imong bana o sa imong asawa nga namatay imo nang ibang makahilak ka kaadto. Kaya manguli na ito yung mga igagaw para ka na ikaw nang tumabilin kinamingawan. Kaya biyuda na bagong ilubog ijabana piningaw siya kaadto sa ijang kahintang nga wala ijabana. Sus kauna-una siya sus gabi hingat to siya sa kumbinito nanuktok siya sa pare sutsunas gabi Pader, abli ko, biyuda ko, pader. Yang pare, ikabuhi. Kung ginuko diabetic, labay tao kung makainom sa samay, may kasuko. Ikaw na man. Sa puso, may kasuko. Kaya maunin, nakasugar. Diabetic na kung pupukadya. Ano yan? Samay ato. Iihan na may pader. Pag-ugilong mo mga panak at gimisahan mo gahapon. Pag-istudya, dugo pader. Ang pari naadlok, ang pari kaya nagkagubay, nalibot sa simbahan. Tagipakon, dyan ko na sa mga simingan, alas uso, pasaka ko. Diudang pag-ubad yung naliko. Ang pari, inurong, ari-ari taring gruto, ipasika sa pari ka ng suga sa simbahan. Sa gruto, bahala ka itong nasukurente. Kaya ano naman dito siya, lipakon na ibaji, isuod sa kumpito na sutos gabi. Ari-ari, mag-usasyo ta. Iktik ni sa diudang, mag-usasyo ta. At sa kasulan ng kumpito, kaya magdakot sa kuwan Ya, Rosario sila. Pag umani yung Rosario sa gruto, nga landag yung suga, ingon nagpari. Sister, sama inong tujo. Iyang pumiyunan. Aw, dyan mo kung bagoy tujo. Pader, gusto rin ko mag-iso-iso yan mo, pader, kay. Kila ayan, hindi naman sa kusong kinabuhi. Kaya mo kapadian natin sa kinabuhi. Parihan sa ni Rosario nga mag-umar ito na kumahan. Sa bago paminin sa among bana, pader, my late husband. Alipayon ka sa ni pader, oy. Limang ka magsinapakay ko may mga on. Pagkakong bana mo bubok o sabaw ibuga sa akong simo. Limang ka punsa ni kalapin. Ito nabingan mo yun. O ibubok. Bubok sabaw ibuga sa akong simo. Ako'y motor pa rin. Nabingan sa ni Pader. Muso ito yung mga joyful mysteries sa kinabuhi pa rin. Mga misteryo sa kalipay. Ila katuig, inahitabo pa der, sus na marji mo nung bana nga sa ikang lugar. Yung di naman mo pa ng sweldo, masuko na po pangajuan, kung ayuda, ulang tahon mo kung kuway sugan. Sus, punoog, kung pa der malipay, kung pa der uli. Oto'y mga misteryo sa kasakit sa kinabuhi. Sorrow for mysterious pa der. Pagkamatay sa bana pa der, na aksidente, glorious mysterious. Malipay ka, namatay ko rin sa bana der. Pangulata man. Nagkaroon pa der, blooming magumalik. O para pa kung magminopos pa der. O na siksik o balik pa der. O na mga misteryo sa kahayag sa pinabuhi pa der. Luminous mystery na may bago, di ba? So joyful, sorrowful, glorious of luminous mysteries. Naana sa atong kinabuhi. Naana sa atong kinabuhi. Kasakit o kadipay pero ingon si Pope Francis, a Christian is joyful in heart even in trials. Remember ang igamit na words ni Pope Francis, joy, really happy. Daghang mga tao nga happy pero really joyful. Daghang mga tao nga gagasimangot nga murag puno kanuos ang naong pero joyful sila kasing-kasing. Yan na rin, magkasimangon ka sa ato na nagbuhat. Pero malipayon ka kayo na imong bana, imong mga anak, huwag kay panudhay. Pero di ba ka-happy tanawon? Pero joyful imong kasing-kasing, amen? Dili na lang happy nga joyful. Pero di po tanang joyful nga kanang happy tanawon. It's quality of the heart. It's an interior disposition. Mga ingon si Pope Francis, joy is a quality in the heart. Next slide. Naasi sa giingon,
the disease of the funeral phase. Ang ay di ko nung likayan. Kana di ko nung tao nga di na makikita kalipay sa kinabuhi, kalamidad na corona. Pagpangita sa mga gayon nga makakita pa mong tinuod ng mga kalipay. Dili ng kalipay na kaphaw. Isabot mo kaphaw. Sa may kaphaw. Mabaw. Yan ang kalipay na lumalabong na kaphaw. Naikitawag sa disease of the funeral phase. Unsa man nga sakit ingon si Pope Francis. Kanang sakit ko nun sa mga Kristohanon na bisag buhi pa ta, galugtok pa itong kalimutan, galatagaw pa ta ng kalibutan. Ang ato ko nung naong, mura na ko noong, minatay nga pa dong ilunod sa pantiyon. Lingian na itong tapat, kasi mura nagnaong minatay pa dong ilunod sa pantiyon. Iyon siya, it is the disease of people who are unfriendly, scowling and unfriendly, and think that in order to be serious, they must show a lonely and strict funeral face. Of course, sa panahon ni Pope Francis, tigulan naman sa tupaparon, o di na gamit sa kalakaw tayo, i-wheelchair naman. Sa una kita, di ba, kamo taga-buhol o taga-dinhi, hadlok ko na minatay sa ibang taong. Ako karon magkumisa ng mga St. Peter sa Tagbilaran. Iskay na magnaong ng mga minatay. Kami ni karon minatay niya, nagwapo, namatay, kaysa buhi pa. Pero mautod, manisumidaon, manigagway sa una. Paano manigiskay na marugihaya? Sa una hadlong kung naong mga matay, gamay pa ko sa tigiran, kinahadlukan. Wawoy kuryente. Una asa ka mamatay sa una, anha ka makahayaon. Di man uso balsamar sa gagmay pangin, labi na sa mga baryo. Mag-inanga ko ng pinatay sa una. Upusan to o panaktong ani, panto, di ba? Kaya malulululan na to. Kada oras pugton. Ganana na, pagkabata. Panam na mo. Ato matakong itong simod, hindi kahamon. Kadang ilong, kamalang may ilong siya na minatay. Sansanan nagdapas. Ada mana? Dapas adi dugan. Kaya gituyo man araw di magaduga. Kaya waman kag sa para mag-aagas man to. Mag-aagas ay lighaya ana. Ug asan katriya na matay ana ra kahayaon. Ay suga nga lang parilya gamay ra unay kadila kung gamay. Unay ni kagabi kakang dapas kasigan kalimutan ganana na minatay hadlok. Unay funeral phase. Yan ni kagabi matang kanang mga mga amigas, mga liwang, gapare, gikan sa ilong padong sa torta, o sa kamay. Anak ko sila, gapare. Mana tungang gabi, usar mag-ataw, ilupong kung naubang liwal, ibal sa mara, ngayon na mga tigwang, inay, pakan akong torta kay hawak akong tijan. So sinigunaw sa kape o sa kamay, kung atong mga nagikan sa ilong, maapil o kasuyo. Kaya na sa una yung taon mga tiguan. Ruko ito mga minatay sa unay funeral phase. Likayan lang kuno na doon na. Tinuod di man mahimok dito sa puton. Di mahimok, isa ba'y taong din sa puton. Pare, sa puton man may mga pare. Pero inwan si Pope na kinahanglan ang atong mga kasuko, mabuta tanahon sa anger, dili mo'y mag-define sa atong kinabuhi. Daghang mga butang nga angay na itong ikalipay, kanalamandaan nga, buhi pa tang usahay manggod, mabulit na sa itong mga kasuko, adlaw-adlaw. Mga bugho, ginagmay, awa na. Mga bata nga musukol na ito. Usahay, sweldo di paigo sa itong panginahangan. Daghang mga butang nga makapasapot na ito. Itong usay primo pati, yari gitawat, mas puto na ta. Kudagang mga butang luyo nilintanan na angay kita na malipay. Mga likay ko ang the disease of the funeral phase. Unya, next slide please. Iulinhin. Na medical finding na it takes 72 muscles to frown. It takes 14 muscles to smile. Kananay ko na magtamihid, kanang sanang frowning, kanang bugtok. Na karaang word na magabugtok o magabugkon. Magkagasto na ko na kaana, mado sa mga doktor, 72 kamasok.
Pero kung smile ka, 14 na imong magasto. So stressful kaayo na magsige kag mugtok. Sige. Pero ato ko pahiyong kung ikaw raw sa. Pahiyong kung ikaw raw sa. Dol-dol na kuwangan na. Lupita na ka. Natiriring. Okay? So yun yung anak. Pangitag panahon nga kita ka o tinuod nga mga kalipay. Luyo sa mga kabilbihan. Sa kinabuhi mga igsoon, dili sa tanang higayon nga malampusong ta. Kisa ba'y nangandoy nga itong anak ni kapasar o kolig siya? Pero daghang mga panahon nga magatilaw ta kapakyasa. Kisa ba'y nangandoy nga itong anak maminsuan ha, yapon magsalik na to. Bisag putol pa so kagiki, anak yapon na to mga adyo. Kisa ba'y dadahong anak? Nangandoy tayo mahilo na itong mga anak. Pero di tanang anak na to, mahilo na anak sa kalibutan. Kisa ba'y nangandoy nga masakit? Pero naa ang sakit sa kalibutan. Ako lang daan sa kabadanon. Pitsiwin ako ng magbubo. Kinaganan ko maintenance. Buntag, alas 6 sa buntag, magtumar kong diamicron. Glycoside para diabetes. Sunod, magtumar na po kong kiltikan para ugat. Kay paminhod ang tigil. Kiltikan ka ng vitamin B complex. Alauna, karong bago tumar na po kong Jardians Duo. Para sa naipart nga para sa kasing-kasing o para sa sugar. Pag alas 8 gabi, gatumar na po ko sitagliptin. Kanang dako bitong blow o sitagliptin. Pag alas 9, gatumar na po ko lipitor o atorvastatin. Kanang para sa cholesterol. Gamitin po ko colchicine para sa uric acid. Sa bago pa ko ani denial dito ni bago ko masakit ang kasaon tumar ka na adlaw. Takot doon na buntag mo na kabur gi pagsabot sa tisan og sa itong trabaho. Hindi mo musugot ng doktor kaya naman namon man na kay taguan mo ko magtimaan. Mga kanang alauna sa kimbitar ka kaon ato na inom atong jigigi ato di na mo ko kakahinumdom. Di usahon og tumar di mo kadaot ni kuna sa kidney. Tinuod na ang mga realidad sa kalibutan. Pero, iguna sa tupapa, ugi gani ka makakita o kalipay sa tinuod nga kinabuhi, way kapuslanan ang atong pagkakristohano. Kaya ang kalipay kuno manakod. Kinahanglan kuno manakod ang atong pagkamalipayon. Joy is contagious. Kabantay mo kamong ganamahog konseptiyo ani. Kabantay mo sa opisina og naay gisapot duha o tulo sa ka department, hasta electric fan sa puton. Kabantay mo na? Mga saputon. Mabitaw ng saputon ta usahay. Bisag pare nga saputon. Hasta ang tibuok environment sa bisan. Marag isapot ang mga tao. Pare bitaw sa buhol sa unang isapot niya. Kana lagi padung pista daw daghang biryahan, anang biryahan dito nga ang altar boy pod nahingag og biryahan diwa kamata. Pagkabuntag ang pare mo gaon sa sugha, gaabli sa simbahan, gaanda sa mga gaandam gamit sa misa. Pag misa nagisapot kita. Budak dito, ginoo na ka ninyo. Payaw na ginagong lawas, itugyan, alam ka ninyo kay isapot. Usok mo po, ventilador, nag-ilitig pa na siya po gaon. Usok ato po gaandam, pagkutang niya sa ustiya, sa patin, plato bitaw. So, ilupat, nag-ustiya, sa kusok pa na may patin, na ilitig pa. Nadamay mga potted plants ani sa altar ay ana mga tanong kapuliki sa pangitag ako ang microphone kasumpay atong trumpa ato ngita sa itong usiyas kay hingalirin kay lupat isakot na ni asa na itong panuway ato ang panuway na nagustiyos pero ito yun sa matigwag Lord Jesus ang pare yung asa itong panuway Patang niya sa puto na makaguba doon na yung disposasyon. Ako sa puto mapuko, pero kanang manitamo ko sa nga di mailhan. Asaw pala bigi, di mahitabo na yung tao ang away sapo. Pero asaw pala bigi na makaguba sa imong kalipay. Tapos pa, tinan mo niya mga ibang istorya, di ko mahingan-han kay madaota. Kahit paring ko sa uhol sa unang ganyan. Usok dumapari sa una sa unang panahon na mingaw, bitaw sila kay wapay radyo, way TV, way newspaper, way Facebook, way internet. Unang daghan sa mapari sa unang panahon, usok mag-inom.
Karon dyan mo na may pare kusog inom conscious sa mag-health. Sa una kusog manginom mga pare kabantay mo sa una. Kusog kayo manginom mga pare sa una. Kaya huwag man sila laing lingaw. Kaya pare buntag pa na alkoholik man. Isa tag isapot sa kalawat siya niya ni si Padre ni Santor magbuntag. Laos Kristo. Pag-abot dito sa dapat sa puntahan, nisingkit magpare. Lawas si Kristo! Kinangan ako yung ilong ko kiso sinsikit. Tumag! Tumag ko kami! Huwag mo tumag. Singgit. Lawas si Kristo! Tumag! Kita gidungkol sa altar boy. Ingon ang altar boy. Padre, haligi sa simbahan ay mag-ipakalawa. Haligi. Ulit ang mamutumag ko kami. Haligi ko naman isa po na mamutupag ko kami ng haligi. Ito, yan na, sa itong kinabuhi. Daghang mga butang na gusto na itong kabuton nga, na itong makapon. Pero sa gihapon, adyaw, wata ang imong pagka palipayon. Isadya sa imong kasing-kasing, di sa usahay, pumot. Dabi ito ito'y ilang kabarkada na na-apply trabaho. Na-apply sila kargador. Kargador, kaya mga ito po kay eskwila, barkada sila ba apply nagtrabaho. I-interview sila sa manager, HR, human resource manager, huwag na mo interview ng mga client. Pag-interview, puli sila, iyon ba? Tabanganay, ba dyan? Tabayan kayo, kargador at taupan. Pag una, ang aplikant, unang isotong, isa-usan sila kay barkada, tulura din pamutana. Inan just manager, nagtubag ka, nitulog ka pamutana do, kargador na taupan. Ay, posisyon, dadaan. First question, ingon at HR. Who is the President of the Philippines? Abdi ka dito ba? Ferdinand Marcos Jr. Check. Pero pangutana, when did Magellan discover the Philippines? Gridwan pang nagkaibaw na. March 16, 15, 21. Yung pong ikatulong pangutana, check hapon. Ito pangutana, is there a vaccine for COVID? Yung po itong aplikante, do kayo na. So, perfect. Inang sila. Congratulations! Trabaho na kaumat, kargador na kaumat, gawa si Jack, tawag ito yung kauman. Bye-bye! Ikaw na! May tukani ko sa ito pagkairo, magkatupag ko. Tukani ko pagkairo, kita ko magkasuot. Awan na yung panahon ba, apiti na ganito. Di manera ni Bongbong Marcos Jr. o niya March 16, 15, 21, ugyo kayo na. Di manera ni paglingkod si Kanuha, ingon ang manager. What's your name? Yung Jack, Bongbong Marcos Jr. When is your birthday? Your birthday? March 16, 15, 21. Yung nag-manager, huwag ka mabuhan. Do kaya na. So, buhan. Pinabuhan na. Kung sa magtuban, pero may gigimanan, otro na dahil pangutana. So, nabidya na dito, no? At di man yun ang mga joke at ito, pagka malipayo, ha? Okay, it takes 72 muscles to frown, it takes 14 muscles to smile. Ingon si Paul, stay joyful. Unsa ba ito nun yung Christian joy? Ingon si ito, Papa, unsa ba ito nun yung Christianos nga kasatiyan? Next slide, please. Number 1. Before or after. Tanawa. Unay naong pataw, kiguan ng hangin ng tao. Pura nagsubok o sikwa ng awang mahutan. Mabutan ka na naman. Ngayon tawin na ito, yung kabigam asa mo ko ni before, bakong after ni Marin. No? Letter A, ingon si Pope Francis, joy is genuine when it concentrates on the essentials. Nana sa suwat ni Pope Francis, ang kalipay ko no tinuod kon ang imong focus sa imong kinabuhi kadtong unsay labing importante. Maor ba na sa ebanghelyo ron? Magtutudlo sabay akong buhaton aron unsa may pinaka-importanteng sugo labaw sa tanan, essential. Usahay ang atong mga kalipay nga gipangita, kalipay nga di mo lungtad. Sabi daw usahay, mayan ninyo mo yan, ma, uli yung pista diha ma, sa niyo Corelia ma, kundi ikaw mo dito, ikaplipi. Mayan daw mo, adyaw na naman uli, kasi samok lang magkari. Ito mo, kay kahatag, ikatampo, pista. Baka maguno na ang importante isang presensya.
Nakauli, inguli siya, nakita mo. Yung focus mo, isang ihatag. Adyan mo mag-uli. Dugang lang magkakonsumo, essential. Daghang mga nang essential sa itong kinabuhi nga usahay, mo itong pakadakaan. Pagkalimot na sa tinuod ng mga kalipay, example sa pamilya, usahay, makalimot ang pasalamat sa Ginoo kay mauli na itong sudan. Di ka malipay, kaya kasudan na kag bulinaw, na ilabi na hinulong sa unang de bulinaw sa unang kanang istrikto bitaw kaadto nga inipaak na to nang ginamos musipan kung bawas. Ito bulinaw bitaw tulin sa unanan. Pura tabili. Muna ka sa garang sudan sa unang istrikto ka to nang ginamusa inipaak to musipan kung bawas na to. O sahay, mag-uol ka kay mauna itong sudan. Kanunay na naman inonon pot-pot. Kanunay na naman nga kanabuhat, nga itubog-likod, ka na goodbye head. Pero makalimot ka, kumplito man ipod ni. Wow, may kabuo. Why nasakit na mo, naumbana na akong asawa. Ewa ka malipay kay, kahuna-huna mga crispy pata to imo silingan. Essentials. Mga kalipayon. Unya, maubitaw nga, ubi na ka malipay, panisa sa panagtiayon. Unya man ang uban, Father, malipayon ba dati sa bago mamindong kami na ko malipay. Marang nag-ubang asawa, may kaya ba, kabarid karon ipag-uba ang higaanan. At matrimonial bed, ang kwarto, katri na mong mag-iasang ipag-uba na, Father. Gagama ko higaan ng double deck. Hambana diya sa ibabaw niya mo sa ubos. Ipatauran pa sa barbed wire. Patauran mo alam mo rin. Kaya ron, saan mo ko ipon nga mag-ipon may. Wa naman ni kalipay kami sa didyo kami lalis. Ay, hana, lita nga. At so kalipay ang kalipay sa kabinyoon. As what I've told you. Kay essential joy na. Nabitaw joke. Kini ko nung theme song ni Jong Magtiadyon. Lain-lain ay ko nung ikudyo sa panahon. Di man ini kay doon ka mapuni pero napoy ka matuuran. O una po ko nung gabi sa isang kasal, gikasal mo karon na first night ko nung ang team song ko nung ninyo, aray na ko, kag may Rivera. Ay mag-virginan man mo, hindi ka gabi. Okay? Yeah. First 5 years in marriage, ang team song ko na nakay, labi pa magkamidyo, wapay ko loan, wapay utang, wapay sakit. Araw-araw, gabi-gabi, kang diditrees ko na nagkanta. Ikadugo pa mo agad. Pagka 6 to 15 years in marriage, gabay naman mo, hanggang na trabaho, sige na overtime, may mga bata, mahal na gatas, mautro na pupuno ang theme song, kang Richard Reynoso na pupuno, paminsan-minsan. Tagsa naman. Pagka 16 to 25 years in marriage ka ng padungo, mag-silver anniversary, di na po paminsan-minsan, kang Ariel Rivera na po, sana kahit minsan. Ngayon mga asawa ko, ano mo, adog tubugan ng manok, kay gihiling mo, pag namusa na ba? Ako, ano di ko mahinong-dumi, Pagka 26 to 49 year in marriage, kaya napadong na mo mag-silver, di na po sana kahit minsan, kang Basil Valdez na po, gaano kadalas ang minsan? Batay, hindi ka 50 years kaluyan sa Ginoo, o hanay man ni habit na mag-50, idugod sa Ginoo, ang inyong kantahon, inyong theme song, kang Carol Manawa na, maalaala mo kaya. Di naman kansaka kay diabetic, high blood, girioma na. 60 years in marriage, kaluyan, 65 years in marriage, na mo sa hilog ng katigwangon, katapusan theme song sa kinabuhi, pahulay na dayon. Response na. Ikaduha nga kinaiya, sus alas 4 na, paspasahin na to. Ikaduha nga kinaiya o kinuod na kalipay ingon si Pope Francis, gawa sa pag-focus sa mga mahinungdanon, ang kinuod nga kalipay kuno, matod pa, una po na sa suwat ni San Pedro, when it is focused on what is most beautiful. Narinig, i-flash ko na itong quote. Basahan na ninyo sa Bible. Di ba klaro? Akala. Ingon si San Pedro, what matters is not your outer appearance. The style of your hair, kanang inyong haircut, yun na importante. The jewelry you wear, mga alahas na sinubong, di kaya na importante.
the cut of your clothes. Ano sa Bible? Unang sulat ni San Pedro, chapter 3, verses 3 to 4. But your inner disposition, cultivate inner beauty, the gentle, gracious kind that God delights in. Piskay man ang mapagwapatan. May problema na. Piskay nga magpa-riban, tagbuhok, magpatira na. May problema na. Di tandakpon, ana. Pero di lang kay kanak mo, oy, makadain. May buti pasabot ni San Pedro. Wa ba yung San Pedro nga, ayaw mo pang patupi o buhok? But ayaw na pagkadaki kay na ay gitawag og inner beauty. Unsa man ang inner beauty kanang giingon nato og gawi. Maabot na taana unsa. Mo na usa kuban bitaw mo say mayon og pantay paitan ni tawhana ang batasan di makaugiro. Kadungog ba nang ekspresyon? Di makaugiro. Mano nang naaman ang ekspresyon di makaugiro? Ang iro mukaon ko na bisan paho. Mukaon man ang iro bisan patay. Mangugko bitaw na scavenger man ang iro. Sa ato pa di makaon og iro. Muna na jud mautahan. Muna na jud patia. Muna'y batasan nga di makaog iro. Kinakuyawan. Focus on what is beautiful. Iulinhin. Na medical finding ha. It takes 72 muscles to frown. It takes 14 muscles to smile. Kananay ko na magtamihid, kana sanang frowning, kana maga. Bugtok. Na karaang word magamugtok o magamugkon. Pagkagasto na ikuno ka ana, mado sa mga doktor og 72 ka pesos. Pero kung smile ka, 14 na imong magasto. So stressful kaayo na magsige kag mugtok. Sige. Pero ato mo pahiyong ikaw raw sa. Pahiyong ikaw raw sa dol-dol na kuwangan na lupita na ka nagdiriring. Okay? So, inyo ni anak. Pangitag panahon nga makakita ka o tinuod nga mga kalipay, luyo sa mga kabilbihan. Sa kinabuhi mga igsoon, dili sa tanang higayon nga malampusong ta. Kisa ba'y nangandoy nga itong anak ni kapasar o korig siya? Pero daghang mga panahon nga magatilaw ta kapakyasa. Kisa ba'y nangandoy nga itong anak maminsuan hagya po magsagik na to. Bisag putol ba so kagiki anaya po nato mga jo. Isa ba gadahom anak? Nangandoy tayo mahiluna ato mga anak. Pero di tanang anak na to mahiluna na anas kalibutan. Kisa ba'y nangandoy nga masakit? Pero naa ang sakit sa kalibutan. Ako lang daan sa kabatanon. Pinsawin ako ng magpupo. Kinaganan ko maintenance. Buntag alas 6 sa buntag magtumar kong diamicron. Glycoside para diabetes. So doon magtumar na po kung kiltikan para ugat. Kay si paminhod ang tiil. Kiltikan ka ng vitamin B complex. Alauna, karoon bago pag-atubar na po Jardians Duo para sa naipart nga para sa kasing-kasing o para sa sugar. Pag alas 8 sa gabi, atubar na po kung sitagliptin. Kanang dako bitong blow o sitagliptin. Pag alas 9, katumar na po kung lipitor o atorvastatin. Kanang para sa cholesterol. Gamitin po kung colchicine para sa uric acid. Sa bago pa ko ani denial, ito ni bago ko masakit. Ang kasaundog, tumar ka na aglaw. Takot doon, nabuntag yung mga kaburo yung pagsabot sa tisan o sa itong trabaho. Hindi mo musugot, nag-doktor, kaya naman-namon, marinagay. Haguan mo kung magtimaan. Mga kanang alauna, sa kimbitar, kagkaon ato, nainom atong jikiki ato, di na mo po kakahinumdom. Sahon o tumar, di mo kadaot na kuna sa kidney. Tinuod na ang mga realidad sa kalibutan. Pero, iguna sa tupapa, ug di gani ka makakita o kalipay sa Ginoo nga kinabuhi, way kapuslanan ang atong pagkakristohano. Kaya ang kalipay kuno manakod. Kinahanglan ko ng manakod ang atong pagkamalipayon. Joy is contagious. Kabantay mo kamong ganamahog mga sityo ani. Kabantay mo sa opisina og naay gisapot duha o tulo sa ka department. Hasta electric fan sa puton. Kabantay mo na? Sa puton. Mabita ng sa puton ta usahay. Bisag pare nga sa puton.
Hasta ang tibuok environment sa bisan. So, parang isapot ang mga tao. Pare bitaw sa buhol sa unang isapot niya. Kana lagi padung pista daw naghambiryahan, anang ambiryahan dito ang altar boy po nahingag og biryahan liwa kamata. Pagkabuntag ang pare may gaon sa sugha, gaabli sa simbahan, gaandam sa mga gaandam gamit sa misa, pag misa nagisapot siya. Budak dito, Ginoo na kaninyo. Payaw na ginagong lawas ni tugyan alam kaninyo kay isapot okay. Usok mo po ventilador ang ilipig pa na siya po gaon. Usok ato po gaandam di pagbutang niya sa ostiya sa pati ng plato bitaw. Sus ilupat ng ostiya sa usok man ang may pati ang may ilipig pa. Nadamay mga potted plants ani sa altar ay ana mga tanong kapuliki sa pangitan na kubot ang maglupon kasumpay itong trumpa ito ang ngita sa itong usiyas kahing kalirin kahing lupan isakot na rin asa na itong panuway ito ang panuway na nag-usiyas pero ito yun sa matigwag Lord Jesus ang pare yung asa itong panuway ang tangin sa puto na makaguba doon na yung diskusasyon. Ako sa kultur mo ko, pero kanang manitawon ko sa nga di mailhan. Asaw pala bigi, di mahitabo ng tao nga way sapo. Pero asaw pala bigi nga makaguba sa imong kalipay. Dapat pa, tinan mo niyo mga ibang istorya, di ko maningan-ngan kay madaot ta. Kahit pare ko sa uhol sa unang ganang usok ito mga pare sa una sa unang panahon na mingaw, bitaw sila kay wapay radyo, way TV, way newspaper, way Facebook, way internet. Unang daghan sa mga pare sa unang panahon, usok manginom. Karon dyan mo na may pare usok manginom conscious na mag-health. Sa unang usok manginom mga pare, kawantay mo sa una, usok kayo manginom mga pare sa una. Kaya waman sila laing lingaw. Kaya pare, untag pa na alkoholik man, isa tag isakot sa kalawan siya niya ni, si Bandri Santor, magpuntag. Laos Kristo. Pag-abot ito sa dapat sa puntahan, nisinggit magpare. Lawas si Kristo! Hinag mo na, uy, ilong kiso singgit. Tumag! Tumag o gamin! Huwag mo tumag. Singgit, lawas si Kristo! Tumag! Kita gidungkol sa altar boy. Ingon ang altar boy, Pader, haligi sa simbahan ay mong ipakalawan. Haligi. Uli ko mamutumag. Haligi ko naman misapo na mamutupag o kami ng haligi ito. Yan na sa itong kinabuhi. Daghang mga butang na gusto na itong kabuton nga na ito makapot. Pero sa gihapon, atsaw wata ang imong kapag ka palipayon. Isadya sa imong kasing-kasing. Bisa kong sahid, pumot. Dabi ito ito'y duha kabarkada na na-apply trabaho. Na-apply sila kargador. Kargador kaya mga ito po kay eskwela pagkada sila ba apply tagtrabaho i-interview sila sa manager HR human resource manager huwag na mo interview ng mga client pag-interview puli sila ingon ba tabanganay ba dyan nabayan pero kargador at taupan pag una ang aplikant unang isotong isa-usan sa kapagkada tulo na yung pamutanan inan just manager na tubag ka ng tulo ka pamutanan to kargador na taupan posisyon na daan. First question, ingon at HR. Who is the President of the Philippines? Abdi ka dito ba? Ferdinand Marcos Jr. Check. Pero pangutana, when did Magellan discover the Philippines? Gidwan pang nagkaibaw na. March 16, 15, 21. Yung pagkatulong pangutana, check yapon. Itong pangutana, is there a vaccine for COVID? Yung po itong aplikante, do kayo na. So, perfect. Ingon sila. Congratulations! Trabaho na kaupat, kargador na kaupat, gawa si Jack, tawag mong kauban. Bay, ikaw na. Bay, tukani ko sa tubag, kaya ano makatubag ko? Tukani ko ba, kaya kita ko makasuot? Awan na yung panahon, bay, apiti na ganito. Di manira ni, Bongbong Marcos Jr. o niya, March 16, 15, 21, udyok kayo na. Di manira ni. Paglingkod si Kanuha, ingon ang manager. What's your name? Yung Jack, Bongbong Marcos Jr. When is your birthday? Your birthday? March 16, 15, 21. Yung nag-manager, huwag ka mabuhan. Do kaya na. So buhan. Kinabuhan na. Kung saan tubad, pero may gitiman na. Otro na dahil nagpagutan na. So, nagbidya na dito, no?
Ato, di man nila mga joke ka to, pagka malipayo. Okay, it takes 72 muscles to frown, it takes 14 muscles to smile. Ingon si Paul, stay joyful. Unsa ba ito ni Christian joy? Ingon si ito, Papa, unsa ba ito ni Christianos nga kasatiya? Next slide, please. Number 1. Oh, before or after. Tanawa. Unay naong, bata-bata, tiguan, ang hangin na yung tao. Pura nagsubo kong sikwa, awang mahutan. Mahutan ka na naman. Kaya gawin nato, yung kabikam asa mo ko ni before, bakong after ni Maria. No? Letter A, ingon si Pope Francis, joy is genuine when it concentrates on the essentials. Nana sa suwat ni Pope Francis, ang kalipay ko no tinuod kon ang imong focus mo kinabuhi kadtong unsay labing importante. Maor ba na sa ebanghelyo ron? Magtutudlo sa may akong buhaton aron unsa may pinaka-importanteng sugo labaw sa tanan. Essential. Usahay ang ato mga kalipay nga gipangita, kalipay na di mo lungtay. Nabi daw usahay nga mayan ninyo mo yan, ma, mauli yung tagpupista diha ma, sa inyo kurilya ma, kundi ikaw mo dito, ikaplipi. Mayan bitaw mo, ajaw na na mag-uli, samok-samok lang magaling. Damong na kay kahatag, ikatampo, arong pista. Baka magunaw na ang importante, isang presensya. Nakauli, inguli siya, nakita mo, yung focus mo, isang ihatag, ajaw na mag-uli. Dugang lang magkakonsumo, essential. Daghang mga non-essential sa itong kinabuhi nga usahay, mo itong pagkadakaan. Pagkalimot na sa tinuod ng mga kalipay, example sa pamilya, usahay, makalimot ang pasalamat sa Ginoo kay mauli na itong sunan. Di ka malipay, kay kasunan na kag-bulinaw, nailabi na hinulong sa unang dahil bulinaw sa unang kanan istrikto, bitaw kaadyo nga inipaak na ito, na ginamos musipan kong bawas, itong bulinaw, bitaw tulien sa unang, kurang tabili. Muna ka sa garang sunan sa unang istriktuhan ko, na ginamusa, inipaak ito, musipan kong bawas na ito. O sahay, mag-uol na kay maunay ng sunan, kanunay na naman inunon kot-kot, kanunay na naman nga kanabuhat, nga itubog-likod, ka na goodbye head. Pero makalimot ka, kumplito man ipod ni. Wow, may kabuo, why nasakit na mo, naumbanan na akong asawa. Ewa ka malipay kay, kahuna-huna magka-crispy pata to, imusilingan. Essentials. Magkakalipay yun. Unya, maubitaw nga, ubi na ka malipay, kanisa sa panagtiayon. O yung man yung uban, kader, malipayon ba dati sa bagong mamidyo kami na ko malipay. Marang nag-ubang asawa, may kayo, kabarid karon, ipag-uba ang magigaanan. Ang matrimonial bed, ang kwarto, katri na mong mag-iano, ipag-uba na ako kader. Gagama ko higaan ng double deck. Ang bana diya sa ibabaw niya ako sa ubos, ipatauran pa sa barbed wire. Patauran ng alam mo rin, kaya ron, saan ko ipon nga, mag-ipon may, wala naman ni kalipay kami sa didyo, kami lalis. Ay, nga na, lita ka. At so kalipay, ang kalipay sa kabinyoon, as what I've told you, kay essential joy na. Nabitaw joke, ang kini ko nung theme song ni Jong Magtiadyon, lain-lain na economic po joke sa panahon. Di ba niya kay, joke ka mapunin, pero napoy ka matuuran. O una po ko nung gabi sa isang kasal, ikasal mo karon na first night ko nung ang theme song ko nung ninyo, aray na ko, kag may Rivera, ay mavirginan man mo, hindi ka gabi. Okay? Yeah. First 5 years in marriage, ang theme song ko na nagay, namin po magkamidyo, wapag loan, wapay utang, wapay sakit. Araw-araw, gabi-gabi, kang diritres ko na nagkanta. Ikadugo pa mo anak. Pagka 6 to 15 years in marriage, gabay naman mo, hagong na sa trabaho, sige na overtime, may mga bata, mahal ng gatas, mautro na pupuno ang theme song, kang Richard Reynoso na pupuno, paminsan-minsan. Tagsa naman.
Pagka 16 to 25 years in marriage ka ng padung mo mag-silver anniversary, di na po paminsan-minsan, kang Ariel Rivera na po, sana kahit minsan. Ngayon mga asawa ko, ano mo, adong tubugan ng manok, kay gihiling mo, pag namusa na ba? Ako, ano di ko mahinong-dumi, ano yun, pagka 26 to 49 year in marriage, kaya napadong na mo mag-silver, di na po sana kahit minsan, kang Basil Valdez na po, gaano kadalas ang minsan? Batay, hindi ka 50 years kaluyan sa Ginoo, o hanay man ni Habit na mag-50, itugod sa Ginoo, ang inyong kantahon, inyong theme song, kang Carol Manawa na, maalaala mo kaya. Di naman katsaka, kay diabetic, high blood, giliuman na. 60 years in marriage, ang kaluyan, 65 years in marriage, na mo sa hilog at katigwangon, katapusan tingsong sa kinabuhi, pahulay na dayon. Response na. Ikaduha nga kinaiya, sus alas 4 na, paspasahin na ito. Ikaduha nga kinaiya o kinuod na kalipay ingon si Pope Francis, gawa sa pag-focus sa mga mahinungdanon, ang kinuod nga kalipay kuno, matod pa, una po na sa suwat ni San Pedro, when it is focused on what is most beautiful. Narinig, i-flash ko na itong quote. Basahan na ninyo sa Bible. Di ba ko? Akala. Ingon si San Pedro, what matters is not your outer appearance. The style of your hair, kanang inyong haircut, yun na importante. The jewelry you wear, mga alahas na sinugong, di kaya na importante. The cut of your clothes, ano sa Bible? Unang suwat ni San Pedro, chapter 3, verses 3 to 4. But your inner disposition, cultivate inner beauty, the gentle, gracious kind that God delights in. Piskay man ang mapagwapat ha. May problema na. Piskay nga magpa-riban, tagbuhok, magpatina na. May problema na. Di ka nakpon na. Pero di lang kay kanak mo, oy, makadain. May mo dito sabot ni San Pedro. Wa ba yung San Pedro nga, ayaw mo pang patupi o buhok? But ayaw na pagkadaki kay na ay gitawag og inner beauty. Unsa man ang inner beauty ka nang giingon nato og gawi. Maabot na ta na unsa. Mo na usa kuban bitaw mo say mayon og pantay paita ni tawhana ang batasan di makaugiro. Kadungog mo nang ekspresyon? Di makaugiro. Mano nang naman ang ekspresyon di makaugiro? Ang iro mukaon ko na bisag pako. Mukaon man ang iro bisag patay. Mangugko bitaw na scavenger manigiro sa ato pa di magkaon og iro muna na jud mautahan muna na jud patia muna ipatasan nga di makaog iro kinakuyawan focus on what is beautiful kinumdum ko kanaliging batasan nga di makaog iro dihay duha ka classmate ka reunion sila niya. Kahangop sila kay reunion. Dugay na sila magkita. Magkita na, bay, kumusta na mga bay? Isa pang kumustahan. Yun, yung kasi di abay, di malas sa bay, medyo na ko. Ano ka di malas? Anong kasay, kaya kaya, nang mabidyo ta? Yung mga lagi, kasawa ko, di makaugiro ang batasan. Yung di malasa dahil mo bay, di makaugiro. Yung mga lagi, pero swerte bay. Yung mga swerte man. Ang isa pa kung dituburan, piskay na bay. Biskay na imong bahay. Swerte ni mo, di malas. Di malas mo po bahay. Ang nasunog pag among bahay. Di malas na ini mo, pero swerte kaya po bahay. Kasi nasunog ang among bahay. Ano man? Mo kang anong swerte. Naapil o kaagi o ang asawa. Swerte kaya po, kaya nasunog ang among asawa. Mga asawa, joke na. Masin masusunod. Pagpaton o tinuod ng mga kalipay, no? Yan ang giingon og what is beautiful. What is beautiful? Ang kwarta, makalipay. Kisa pa pwede malipay kwarta. Kinahanglanon man na. Pero ang kalipay nato, dili lang unta sa kwarta, but sa mga maayong butang na atong mahatag tungod sa atong kwarta. Amen?
Ganun pag-ingon sa Ginoo, ang dili na makasilbi sa Dios o sa salapit tinuod man na. Pero ang lintungamay ana, wa magpasabot na nga, di ba, na mayon, money is the source of all evil, no? Na may saying na, the love of money is the source of all evil. Tinuod na. Pero ang presumption ana, kung ang imong kwarta, wa nimo gabita sa pagbuhat og labaw sa kasagaran. Di ba mo ito ibang video? Kung daghan kag kwarta, o daghan ay kag scholars. Dindo. O daghan kag kwarta, gibahinan ko nimo ang simbahan nato aron ma-repair kag siyo. Dindo. O daghan kag kwarta, daghan kag napatukuran og bahay, kanindot ana. Pero mogamot ka sa imong kwarta, o na ikaw ay mabulahan sa imong kwarta, o na pagkamatay ka, ugong ko ta kwarta, adihang dapita, malayo kita sa kahimpitan sa langit. Next like this. Ang meaning of money kuno, momentarily owned, not eternally yours. Muna yung meaning of kwarta. Kung ay pag-uuli sa kwarta, kadiyo tra. Nga naman, that is not eternally yours. Dihay mag-diazon nga nakadaog o sweepstakes. Sweepstakes pa man sa una. Karoon naman ang sweepstakes. Telegrama mo man sa unang panahon, no? Kabot mo itong telegrama na minugbo, bita? Uli, tatay, patay. Yan ay tatay sa una. Bayaran mo ito na RCTI. Luya na sa una, no? Magkatawa ka sa kaagi sa una. Telegrama. May gagaw kita no, ng kultura, ng mana. Sus, telegrama. Luoy kayo. Dinaginot. Hindi ko na ito masabtan. Dito yung basa ng telegrama. Basta ka na i-word magpatay. Mauna na. Nagi pa, telegramahan sila nga ipag-claim ilang daog o sweepstakes sa Manila. Sa una kilisod magbiyahe. Lisod pa magbiyahe ng aeroplano, barko. Dinginan sila pag telegrama nga. Pagpakyaw lang mag-aeroplano, kami milyon may ilang daog. Tihig kung mga magbiadyo na kaya sila pakyaw ng aeroplano. Ipangadyoan mo sa 50,000. Dako na mag-adyo sa 50,000 itong panahon na. Isang ilang gihanso ang piloto. Hindi ko pwede 5,000 para. Inom mo doon. Piloto matay 5,000. Anak na mo sa ubo sa lukay. Anak na mo kuto. Kapuran doon ihato doon Manila 5,000. Pagkita kong barko. Dito na po sila sa pagitan barko. Ipangadyoan sila 30,000. Sos, hando na po sila. Sa ganilyo ko mo noon sa Manila. O mapakyaw mong barko. 30,000. Di pwede kuwan sir, 3,000. Kung 3,000 magaling, anak na dumukutob sa Romblo na mo ilono dito. Sabay mo atong Manila, sos ginoo ko, 3,000. Hala, na ako igagaw nasa Mindanao. Tig-spray na na aeroplanong gamay, tig-spray o ipinikan sa saging. Pagjawa to nito, busugot pa. Kaya ito nila, sos ipangaduan mo kung 10,000. Bahala pa na, pwede libo. Ingon mo na ganang kilo, di ko na mahimo. Nung kay di man libo sa Manila kamuray, hangihatot. Ingon mo pagyan, sino naman ko kay sa ilalim naman na nimo, kay mo tamotik spray man ka o pesticides sa mga saging. Ipata ko may Manila. Patay na kumbinser. Pero gawin na ito nga din sa mahimog libo na lugangan doon eh. Yan, sige, hatog mo ng Manila, hindi pa ko mag-spray o saging sa banana plantation, pero muna itong sabon. Gikan din iniklarga na ito, gikan din sa Davao to Manila, whiting kanay. Kay kada tingog, isa tig-8 o gigham, 50 pesos. Ha? Whiting kanay. Usa ka tig-8, 50 pesos. Usa ka pangatsi, 50 pesos. Usa ka igham, 50 pesos. Yung sugot ang mag-iadyo. Ikaw naman, piloto kini. Pasyagito, doon na hawar madugangan, yung sa libo. Pagpalupad sa aeroplano ba, pinatulit, murag fireworks, murag kuitis. Pinatulit, para malisang kung buhar, may pasahero, ay magdiado. Paglinig sa amin sa likod, may gamay ang mga aeroplano. Ang buha katiguang ganganak. Karang, wow, dito ka na ba? Lagot sa kakagod, ay, wakukli. Pag-abot sa ibabaw, ibawang ni John May Engine, baliw-liw ang aeroplano, tuya-tuya. Paglingi ni siya, ipong naman nagmagtiyaso, wala na mo tingog kay asingwita kaya ba? Wala siya, may mo gapas, sa kuras. Abot,
daan Manila. Pag tugpa pa sa Manila, Ninoy Aquino, paglingi niya dyan, agbana na may hibilin. Uy, parang saan mang imong asawa nga, tuhaman mo. Yan mo isa manag, hagbay rin, tagak dito madapit sa Cebu. Nagarawa mo kunin mo, ina kasi masambar ka to. Ay, magbanag, ang babay ron mo kunin mo si Quinta. Yung bailong si Quinta. Kuya, asawa pa mo, dali akin na po bailong si Quinta. Pasti lang, no? So, asawa ng taon, malipay taon na ikwarta. Pag-uwag kagway ikwarta. Pero, ang kalipay na to, mas lamiog ang kalipay na to, tungod sa mga mamayong butang na nabuhat na to, tungod sa atong kwarta. Dili sa kwarta mismo. Amen? Mo na gingon sa Santo Papa o genuine joy. Genuine joy. Inosweldo, kinsa may nalipay. O nalipay nito ito mga umaga, mga mansamo, mga binaji, nagasigir o hayan kay kada tuwing mabuntis. Salamat sa Ginoo. Ayaw pagyaw-yaw. Lasa ni binaji mari hako kaado sa kasakong bugas, ipalit ng Domingo tapo, paggabi siglaya sa tugiring, kaya mo ni suod, sako na nahibilin, patangway indulhensya. Pangita sa tinuod ng mga kalipay na nagingon sa Santo Papa. Okay, unay unang buhat ng labaw sa kasagaran. Skwato 20 na, pasunin na to. Ikaduha. Ang pagpuyo og yano apan dalaygon nga kinabuhi. Simple and dignified life. Kay ba mo, kasagaran ay mga linikanan man, mga lolo o lula, ako po, pinara na po may kamong padrubali. Nagkamakatandi ka sa itong panahon sa gagmay panahon sa karon. Niya na ta sa kalibutan nga gitawag og consumeristic. Na nasa gitawag og consumerism. Kung sa man ang consumerism, gidabu-dabuhan ka o mga butang, mga produkto, mga items sa kalibutan nga mainggan yun sa tagpalit. Kamantay mo? Cellphone. Ako, kapilan ako ingat. Pwede sa pamisa sa ibang parokya. Kanang yan, cellphone na bitaw. Kaya nga naman, ang kalibutan mo mo decide karon og lausan na yung cellphone. Kaya na ko ipag-off. Di ba? Bisan ka mo, usod mo puti. Usod mo mga mahalong malls, di ba? Inisod sa malls. Daghan ka kabilian, kurang mainggan yun. So, nagpuutong sa di mo imong kwarta. Kapo mga baji, di ba? Mga baji, palit mo puti. Palit mo puti. Usod mo puti. Dito, mga paginanon sa inyo, bra pa ng lita. Kinatagan ng klase sa bra inyong kapilian. Mainggan nyo, masyong kapalit. Tuway, gangan na, napalit ang buka. No? Ibig na kuna ng ito, gangan na, dito. Lamian na palit ang buka. Sabi ka mo angay. Daghan mag-style. Kung mo na consumerism. Nagkaroon sa mga bagong tubo, kabantay mo, ang kalipay sa mga patanon, mga generation Z naman na ron, post-millennial world naman kuno ron, napod ang nakalipay sa mga butan. Dadaanin sa mga anak, ko, kanang mga tapok-tapok na kanang mga tapos, 40, di na ganahan mabusog na to. Kabantay mo, kay mahadlok man o mabuhat sa wifi sa bahay. O na mga bagong tubo na to karon, di na gani kaila sa ilang second degree classes. Daghan, akong mga pagumangkon, di na kaila o kinsay ilang tiyo, kanang mga uyuan lang mo. Hindi naman sila ganahan makigalubilo. Kita sa una pugson, matagdahan. Simple man ito ginabuhi sa una. Galo ka na yung matay, 20 kabog yung mga aminan. Pero makahilumdum ka, nairap-rapag na wak-wak ni amin ang naghapon. Kagkag yung bukok, suon pa nila yung lolo. Parang nagdi ako. Parang sa tilmo po nila. Kamantay mo na? Pero tungod na tumay, makaila pa. Suot at kinalisura na ron reunion. Ang mga young people, di mag-iso na sila o connect sa ilang mga katiguangan. Kaya complicated na ang kalibutan. Nawa na ang simple life. Nawa, sa nang di na makailanay, di na kahilumdum o mga anniversaries. Di ko po nasa nila, di pa nasa nila kayo sa
naaman sila sa ilang pauman ilang panahon. Pero kita po nga mga ginikanan, paningkamot nga makapulong kita, makatudlo kita sa itong mga anak, o giyano nga kinabuhi, giyano apan na ang dignidad. Panalitan kita. Sa una, again, pobre mo sa bigado, kinasimpulan among kalipay. Ang kalipay, so dyan po ko'y baon. Kilisuran ang eskwila ka mo kayo baon. Ay skindi na mangingkip ka, ay skindi si mong classmate. Gudlungan para ba dyan na, di ba? Ipahilo na, dito na kumangko, nga ano na nakuto. Pahito ni mo kapil na kumangko, maatras na kumangko. Ako kang mahanggang. Kapot eh, wala? Ay, pinapaitan. Ingkip ka niya sa kaklasmate o sa karit, ikot din. Ingkip yung, kanang kita sa buhay, mga baon kinaluyan. Kisa may magkabalit na guys, hindi ka turbo mga anak o maestra. Mag-ibog kayo, mga lulipa, magamoy-hamoy. So, kamihan ka, so, kanang basuka, gusto na mabulga. Kapot mo ng basuka, no? Mga katabataan ni, lami na gusto ka, so, may magkapalit ka, ito, kinalipayan na ito na ho. Marami ito, sabon, ping, kukulong na yung comics, yung patamahan. So, sinignanan, gabiyak ka, so, kinatamisan niya, bupurot mo ito. Inigurot, ari ka buto sa imong tingkoy, aluduran, apil-ulit, kanong pamit. Kanong pamit. Na, ini kahapon, usik, makitamis-tamis, ibutangan ang ilaw sa haligi. Pagkaubakan mo, nabugbalik. O sa kasimana ko, nang usukan lagi. Kanto na, parang di na mo tagok, bitawan na pa, ilubog. Kaya ba mo, we value na itong mga kalipayuna. Karoon hinon nga, abunda na tanan, tanawa sa tubre. Kapanos man mo sa napagkaon. Palit kagtig sa usa ka box, o ano matugusa sa imong anak, pansag sa red, sipon, mga usa pa mga cake, anak. Pasalamat ko ang abunda ka, pero usa nga, makalimot na ba nga, ilan ang tagabalyo sa mga simple na mga butahan. Ako, sa gamay pa ko, abot na ka-experience ko mo. This is my personal experience. Kini ang ipagsirong dito ni ginama. I hope nga magaling mo. Sa gamay pa mga ito, may sa lulo-lulo mga mag-uumar, mga baliser sa Antipira, o na galiwan baliser, anay, so hito mo, anay. O ito may mga Sabado, ikang klase sa akong lulo-lula, napagoy chocolate dyan mo. Napagoy soft drinks dyan mo. Di ba basta-basta kainom mo soft drinks? Magpahilanan, magkasauna, anak, kainom mo tuure. Kami sa una susukan, bukahos, sa musampot. Pero kung init, naglawas mo palitan, nag-tuure. Ipatagidyo pa dyan, araman namon, mag-usa ka kuhan. Ngayon, tayo mga katunga na kayo, ilantan, kasunod buwan. Anak na yung katunga. So, abuhong na itong tuures, magkasunod buwan. Nablihan na ba, bungaw na din na mo buwan. Iyan na ito kinabuhi sa una. Pero anytime nakapalit soft drinks. Bisa ka ng karne. Kahit sa una, bitaw gagmay pa na. Kakaon ba nito karne baboy kanuna eh? Di, mauna malipay tagnaay, mga matay. Sa una magpaluwag ng mga tigwang. So na yun, ako mamatay si Tuwan. Tigutong. Karon sa una, kami mga parisas, kami na po yung muangal kay kanan ako dira ka tambor o may paranimo ador ako parian kananan o kanon mo gusto sa unang nihi mo tumi sabay sa mong lola sa ila ipakaon mo saging o kamuti usapo na nila iluwa o balik sinumpa kabot ba na mo tigwa kabot mo ano nakabot mo mga dagko ko mo juta ang nagato o mo na inidanaw. Iyan na mong nagtamay. Nasagi nga sa rabiya na hinong-usapo na nila. Gagmay pa niya. Ano, grade 1 din ito. Wala, 6 years old. Usapo na nila, inuwa o balik. Katuto, ito ilang laway. Mabot ka ng siko. So, kinaluuran na kanakamutin ito. Umuho ito. Kailan mag-umuho ka ng inaon. Ibutang ka itong plato na sartin. Ito sartin mo itong inamin. Ang plato mo pagting. So, basta giluwa kay banawa na. Nakaway. Di man ito manubras sa matiguan sa una kay bayabas sa manub. Kasi, ana-ana, lugito, kawang saging at lunga. Kapag magkakuha. Kinakaitan na gano'n. Katang ka kung ano pumatay. Nanaon, tani sinupa sa una. Pupunta mga hilo. Literally, so, uso man ito sa una. Ako daw naman ito kayo. Hindi naman.
Very dirty. So, dili na hygienic. Wala na ito itugon ka. Pero sa una mo sa common practice. Kabuti mo, supaon. Kinalukuran ba? Kanang mais, dito na supaon. Purok sukag iro, lagi luwa. Na kami sa mga kaulit, gutom, pilap-pilapan pa naman ang plato. Kaya simple nga kinabuhi, pero di ko po maayo. Pasalamat ang karoon ni usuwag ta. Ang akong ipasabot ani nga, di sa maayo na mong pagkabutan, tudluhin ng mga anak na makakita, di ko kalipay si simple nga mga buta. Kaya magdungan o kaon, kanang gano'n na ito panagsag na yung mga tapok-tapok, importante na ba eh. Kaya uso ka sa mga bata, maghayaan na, na wifi, maghayaan na ay junk falls, na coke, usa pa nagina, supot na nagina mo, hawa na ilang kwarto. Muna yung buhat ng mga pagmangkon, anak sa mga igsuot, usa ka ka internet. Patay, ako pa ni sa unang bugay na nagilambusan, naninanay, sa unang yung anak. Utubog ba di sa unang grade 3 ko, ang labang kong dinugaan ni nanay. More pa. Dito mo. Kaya sa grade 3 ako, di man upaw kaya ang mga silingan. Among nanay kayo may napkin. Pak! Kaya magkunti na karaan at muy happy, mo may napkin. Basta ilikuha ba yung labi na kang disminirehang. Pura ka ihaw pa. Asa manigat. Kuntingan, karaan ng bahay. Bakbak ba yan na ito? O pa mapaguso ng mga sista, budes, mga sisters. O pa na ilighawas na doon na mo atong sapa, iukan. Tinangan, kasuway ko lang kinakulian. Sapa sa maliit. Tinoon. Nana mo kinabuhi, pero nakakatron yung discipline. Kaya ba, what it means na magwanta ta? Kaya bang, iyano, pero kinabuhi nga na ailingan. Kung nga bisag gatuon mo, maghahatag mo 1,000 per week sa inyong anak, tuloy po sila gamay sa sakripisyo. Saan naman, palungan ka panagsa. Kinahanap ka pa o sila mula ba ilang brief o pagpil o high school na pasilhika o bubuwa na itong milyona, itong pink princess, itong silyong, itong mga green emerald, doon sa mga mahalong tanong ito nga ipasapsap at kanding na itong silingan. Tingnan nilin. Kaya ikaroon complicated ang kinabuhi. Mga bata ron pabaunag maruyang saging. Diba hindi mo masumpay ng simon o dunggan. Hindi na mo ijak na napapaunog maruyang saging. Pabaunag tinamang kamuti. Wala mo na nila. Kay ang kalibutan karon wala sa gitawag o simplicity. Pero simplicity is a value. Beautiful things are not always good, but good things are always beautiful. Waman kumuingon nga ang atong mga anak kinahanglan mag-antos, pero kinahanglan nga magkakaroon silang sakripisyo. Usa sa mga problema ba na karon sa simbahan, daghang mga batan-on nag-ihiko. Sa buho, sa parokya, sa balilihan lang daan sa kadun, abot 3 years na, walo na gahiko. Mga batan-on. Na matinga ka kay simple rason. Nay uban nakabalitan ko gahigog, katurang wa mo isang laptop. Kay haya boy. Og higog gali kita kani utang maghigog kay kinahanglan tag problema. Pero ngano nakagwanta man ta, imalmal matandaan. Imalmal tandaan og sacrifice. Nay gahigog kay wala pa kuduga sa iyang wa pa bisita sa iyang uyang kay graduate, wa sugot ang mama. Nay gahigog kagamay og grado, pinakoy grado 84. Ug piskalya kami sa una kinagdakaanan ng 81. Di ba? Ang maestra sa unang tihik o grado. So malipay na siya ka magkagrado 80. Pada doon pa siya kag-ihi kay ibubo ito bugin-bilyan isa itong mga maestra na ito. Sinahumi ka namin sa una doon pag nag-ihi. Napaihi sa maestra ipasagol ito napaitlog na ka ng kabhag o itlog. Mudako imong grado. Karon lisod na kaado ang kalibutan. Ay nindot ang quote ani San Agustin na ay nga na basahan din ni. Ingon din ni Lord, pagampo ni San Agustin. Lord, do not make me too poor that I may curse you. Do not make me too rich
that I may forget you. Simple life. O minisayon ni parang ingunani ang papagampo ni San Agustin, Ginoo, adyaw ko himo ang kupripod ka, adyaw ka masig tumuhon ka na ho. Adyaw ko himo ang dato ko ka, adyaw ka masig ako kang makalimta. Isuay ni kampo siyang gabi Lord, adyaw ko himo ang kupri ka, adyaw ka matumuhan, adyaw ka na. Lain na no? Adyaw ko himo ang dato ka, adyaw ka, kalimutan ko ka na ho. Kaya gumoy ko siya po ng mga kabos. Mga nga salamat kay naning kamot ta. Diyan mo naman doon din nagabahin ka noon, no? Wala mo katilawan na. Diyan mo na na to. Diyan mo na dinhin ng mga butang tubig na kinaladyuan na natay waterworks. Iskay tagsian. Ato mga CR, sa gamay kami, mutuo mo pa di, ang CR, compost petra, puho yan Saugan o lambing o lubi. Una ka ng kalibangan, itibhaan ka yan na. Akabo, di ba na, o ba? Huwag kang mauso man ang baul-baul. Karo mga CR nga, mura nag-library, nga pwede ka ito ka magkaon, haya-haya, mga CR, ang libro, bukno-bukno, pwede ka ito ka magkaon sa malibang. Sa una, kinakugawan, tibhaan na na, anha na ka, kamera ka mo kutong, pungko na. Kaya magkuhan ka, magpuno matutubig, usaka ng tubig mo na ikunto mo, nanak mo tayo ng sampot ka, usaka po itong tubig ka. Ay, mong tupo kayo, bibuksak, nanak mo itong tubig. Parang na ito, idalway mo, parang na tsunami. Kadit sa ihana. Ano yan? Tinuto niyo kasi natian. I hope na maka-relate mo ni Ini. Nagkatungtungod sa buhok mo ito, dali, magpuno. Subuon ko ni nanay sulat, tagaan ko, balwa o lubi. Ipakahid kung hugaw kay padistribute sa daplen. Kaya ipabaw na magkano kay katumad tungod sa buho mo, dali mahabog. Kaya na mamatunggan. Kahit anak, maghilang lagi ko sa unang padong isulahan. Pakubaw pa ni kaso. Pag magkahid mo yun nanay, dadaan ang pawa ali kay itong isugnon. Inigsiga sa gilungan, magpiti-piti ito. Para kagapagkat sunod o watusi. Pinagmawa na niya. Still. Iyan na. Nagkagin ni bumana. Pariho na dito kinabuhi, no? Pero karoon dato na mo. Ay, sasayhaya. Grasya sa Ginoo, no? Nilalim nata sa kakabos. Pero, mahimo mga dato ka, naahan ka, huwag ka magmakuwang sa kinahanglanon, pero magpuyog ihapon ka sa kinabuhi, yano. Muna gingon ni Jesus of poverty in spirit. Kanabang bisagtato ka, naani mo ang tanan, patiyon ihapon na ito nga nang inahanglan ka Ginoo. Unya bisagtato ka, naani mo tanan, daghang kagiyon ta, daghang kaporta, at so kalimtian, nagmakuwang sa kinabuhi. Maunay apila sa buhat o labaw sa kasagaran. Diferensya ang dato pobre, bisan sa terms. Tanawa ang mga pobre o ikalibangan. Luoy kayo nga, kahibos. Diba? Kaya dulog mo, ang term kahibos. Katawas na na rin. Kahibos. May man ang kahibos, di mo rin mga kuman, ang gigil, tugagan, siya. Pero og dato, lamig kayo. Father, what you pag-attend sa Mass, ay ka-LBM ko, ha? Los bawil mo, nawiya gani dato, ha? Pero pobre, ibos ko pa na, mas ako man ako. Diba? Mga tol, pobre mga tol, dato mga tol, lamig ganyan, allergy attack patay, so tumalpog, iteras, tumalpog si Tirizin, ang pobre, kikuriko ko pa na, kipunkin ko pa na, katukan, yan, diferensya, no? O gatoon, na makalimot na, di na makalimaw tungod sa edad, lamig na, Alzheimer. O pobre, giango-ango. Ay, di malasa, diba? Kaya itong anak ko gatoon, yan ay tatsana, di pili sa gamay, kanang ay PWD kita. Kami mga special child, di ba? Pero pobre, pakno. Taliara tamo kayo, pakno, atong anak, di kuan. Pero gatoon, special child, lagi. Di ito magkiangayon o sahay ni kalibutan, no? Di magkiangayon. Ika na dito ang pobrehon, dahil gatoon, dahil anambok, sabi may nga na no.
Uy, sabi lagi kamari. Kung ka na pobre, way ikaw na tambok yung nanghupong lagi. Nanghupong. Pasti lang lumoy na. Kaya ka ng dato mo gamay. Kasi manang slim, no? Kung ka ng dato, way ka pobre, way ikaw na gamay. Uy, galunos lagi kamari. Kaya ba kakaparangan? Ba? Sorry. Kaya nanay, pinagkasakit sa babae, nanay magawa sa taguang ka. Kanang kagusog kita mamuwersa, nanay magawa sa taguang ka, mamuwat ka rin na. O dato, kay lami manang nga, vaginal prolapse. Vaginal prolapse. O pobre, nabot-bot. Diba? Nabot-bot. Di malasa ka, no? Malasa. Karang anak na ito, mga datoon, di ba? Presula ko na ito, why so na ko, sing kopya ga, ito, kung kalimutan. Slow learner, ha? O anak pobre, why so na mo, bulo. Piling siya. So, mauni, paningkamot na magkapunog yan o na kinabuhi. Sa may pwede masabot anong yan o na kinabuhi o na identidad, kana bang ang atong kalipay wa masandig sa mga utang o sa mga bahandi. Na malipay ka nga, uli mo pa na sa ining hapon, na kay tandayan, na kay tapiran, na imo kisi mo. Kamo, kanang kisi mo lang, utang pero bililo, tikis mo ba mo sa inuman, ha? Kanang tinoon. Mga banaan tikis mo sa inyong asawa, kasi ka nang idong-irong, mahalong mo yung ilip-sulip, hindi na mo makisin yung bana. Kayo dalagita, pagkakisan kay eskwela pa, it means hope. Nalipay ko kay ikisan ko, nato yung mga asawa na ko. Kung minso, nakisan pareha ninyo kasagaran, faith na, igugma pa sa kay gihankan ko. Yung tiguang nakisan, charity na, kinaluoy. Salamat mo, di kaluyan mo. Ang case na ko. So, no, ari na ta sa ikatulo, kay it's 4:40, we only have 20 minutes. Ikaw ni ang giingon. Ikato nga, ipainundong ka na to sa Ginoo nga pagbuhat og labaw sa kasagaran, kining pagpatunog maayong kabubuton. Tulo ko no ka klase ang hawak nga nadawat sa itong Ginoong Jesus. Di man hindi kay basig na kadawat po mo ani sa kinabuhi. Primero, dahil case ni Mama Mary. Of course, our Blessed Mother, in case na dito ni Jesus, kay Mama God siya. Hawak sa paghigugma. Ikaduha, dahil case ni Santa Maria Magdalena. Hinumdum mo itong asoy sa Ebanghelyo nga kada si Maria Magdalena o tibod nga na perfume. Nag-jabo niya sa tiil ni Jesus, gipahiran sa jabuho. Ireklamo si Judas ato may gihatag ni ibaligya niya halin, ihatag sa mga pobre, daghan mo tang malipay. Nagingon dito sa Ebanghelyo, nakasulti si Judas ni ini kay kusog man sa mga ukaw. Nganong hinghawak, wala ba badlungan ni Jesus? Ingon ang mga apostolis, badlungan na, ingon si Jesus, ayaw siya o didid. Kaya ang gibuhat aning babayhana, babae ang gibuhat tungod sa iyong pagigugma o pagbasol. Gidawat ni Jesus si Santa Maria Magdalena, bisan pa sa himig niya na kinabuhi kaniadto. Sabot mo himig? Kasabot niya, very good. Himig is ugaw, bulingit, bulingon. Dili limpyo, bulingon. Unya, ang hawak ikatulo is hawak ni Judas Iscariote. Hawak sa pagluib. Kining tulo ka klase matod pa sa hawak nga nadawat sa Ginoong Jesucristo. Kinaiya usab kini og batasan usab kining mga tawo nga ato ikasinati og ato pong mahimo. Daghang mga panahon nga makadawat ang hawak sa paghigugma. Natong bana dahil katong asawa nga nagbinuotan nato naningkamot nga makatuman sa inyong obligasyon nato. Muhaw ka to mga anak na mga pasayro ako nahagbong ko sa klase kay huwag ko magtarong eskwela, muhaw na nato case of repentance. Doon na po yung mga tao nga muhaw na to hawak sa panagluig. Pero sa may gibuhat ni Jesus, amahan pa sa ilua sila
ewa sila masayon sa ilang gibuhat. Hangtod sa katapusang yugto sa kinabuhi sa Ginoo, ang Ginoo nagpatunog maayong kabubuton. Kumusta man ang atong mga kabubuton? Kumusta man ang atong gitawag o mga gawi sa kinabuhi? Usa sa mga pahinungdanong babag sa kabubuton, sunod na slide, kining gitawag o kasuko, anger. Makaguba kini sa maayo ng kabubuton. Duha ka klase ang kasuko nga naa sa atong kinabuhi. Naay gitawag og simple anger, kanang gitawag og thumos, dili timos. Dahil magtimos katong mo hawak og pisos bitaw. Kailan mo? Kailan mo timos? Dili timos, thumos. Klase kini sa kasuko nga mubuylo kapag human mawaa ka. Sa Greek manggod, duha ka klase ang kasuko. Sa English manggod giditso man nag-anger. Pa sa original nga Greek Bible na ay thumos. It is a light flame which comes from dried straw. It quickly blazes up and which as quickly dries down. Kanang murag mubuylo ka nga pagkahuman mo mawaa. Mo na klase sa kasuko nga dita hindi mahimong saan. Si Jesus na suko, dito ito, gipaglatigo ni Jatong, gipalibang ni Jatong mga mangingilis, atong mga kwarta, dito ito, namin na si Pangilio, itong niyagi, iyon yung himong ang balay sa Amerikado, ang balay sa mga mahal. Thumos, holy anger. Pag uman ito nawa, kapati man mo anak. Pero gani ka na gani kasuko nga inyong pagamuton, magbantay ta. Magbantay ta. Dahil pare nga, suko siya kaalo siyang kusinira kay kana lagi. Liunay yun siya naglibak sila kusinira ba? Na, ipanahon sa pare. Pamahaw nila iba na kusinira. O tahago po kag parian kag sudan. Ika kung amo, pares-pares. O tahago po kag parian kag sudan. Maura ni mong ipakaon na mo. Pihig sa kag parian kag lang. O mo tingog kag pare kag dino. Pag o mag-ibirahan naman po siya. O tahago po kag parian kag o kumbinto. Katag man yung imong kumbinto, kaya naman yung imong kumbinto pa rin. Abirhan po isa. Huwag ikatulo, adlaw, inga na po sa kusinira at pare, pares-pares ang amo nga. O tayo ko bugag, sutana pa rin. Ano makagiyagit, magkakang, pulingon, magkakayong parian na. Wala din siya kagwanta kay, sige man sa birahan. Imo pa doon, mura ba kusinira, di apel sa kumbinto ba? Pagkawag ipatawag sa pare ang kusinirang. Are, sobra na yung gibuhat na ako. Mano sige magagpanaway na nga apil magana itong pamudyo. O sige na, kung ka na ako, naa ka magpudyo aling kumpinto. Mano magsige magagawag imo. Salig rin mga rins ka na ini. Hindi niya itong bahay. Mano yung magag-imong kumpinto, imong sinina, imong pagkaon. Mano magsige magag-imong ato. Di ba nini ha? O ingon pagaling kag-imo, hawa din niya sa kumpinto. Ato ha? Sabat. Iyong pag-sina, ato. Ato ha? Ato. Pagkasunod si Mana, hinanhag o bispo sa kumbinto kay nag-umpirma. Pagpaniod doon na, lipay kayo pare, ibisap mo niya akong nahuman ako ang pastoral center, bisap, puuntan nga pare, ikalit maghaguro sa kusinira hingabot. Father, agatong anak hinsuod sa atong kwarto. Pero anak na tas kusinira, kay ato lagi ipagamit. Suko ka itong pare, hawa sa buwan ni ingo ba dyan, pade nagatong anak hilikat pa dyan sa itong kwarto. Nagpalihin ito pare kaya nakaingon ang obispo ngay anak kaya ingo mag-ato. Di ko ito, anak ko ito sa kusinira at pare mo ba nakaingon ni sukat karon ato na igamita. Di atong anak, atong kwarto. Balhin itong pare kaya ingon kaingon obispo na ay anak. Pastila. Kasuko. Naay ikaduhang klase sa kasuko nga angay na itong likayan. Kining gitawag og orgy. It is a long-lived anger. The anger of the man who nurses his wrath to keep it warm. Kanabitang kasuko nga kanunay nimong abunuhan. May butong sa puntanin. Kanang kasuko nga kanunay nimong sugnoran. Kanang kasuko nga kanunay nimong alimahan nga hangtod magtiner na kaog kasinag ug pagdumot.
paningkamot nga makalikay niini. Kay kung mao ni mahitabo mo gamot ng kasuko, magludlod na ito sa Huwag mo ingon ang kalibutan na ay kasuko, masuko ta. Pero tumos ha. Panikamot na tumos. Ayaw yun ka abot aning gitawag 4G. Kamu magtiason maabot mo sa yugto nga manamo ni 4G, di na dyan na mahitno itong kaminyo mo. Wa na dyan lami yung bubot sa lupot inyong pagpudyo. Dahil magtiason di kang sige sa kasuko sa isang usa, di ko siya kaabot simbahan kay magsinumpag tayo man. Di pa kaabot sa baba simbahan kasi sinumpag tayo na sinukli ay pamalikas. Iyon ang banang animal ka. Yung pag-asawang, hayop po ka, panaha ka. Yung pagbanang limal kasi satanas ka. Yung pag-asawang panuway po ka. Yung pagbanang pismi ka. Yung pag-asawang buisin po ka. Yung pagbanang buang ka. Yung nag-asawang litsi ka. Yung nabanag kimunyo ka. Wala may kasuko. Ang asawa kay nahurot. May pamalikan. Yung nag-asawang pisot ka. Buangan ka. Hilom ikaw sa banang. Ay, dyan ito tinunan na kay mauwaw ka. Diyan mo na rin kasuko, naninuod sila, pisot ka! At ito tinunan na, mauwaw ka. So karon, nito magunahon mo kinsa may mga tao nga ito may kasukan. Isa doy kay labi na ning panag bangin nga kauban ka sa opisina, kauban ka pudyon sa kumpinto, di lali. Kauban ka pudyon sa bahay nga naata sa mga kasuko, lisod nga no, okay man ang ikaaway ni mong aladyo. Ikaaway mo to sa Saudi Arabia, may problema. Adi mo magpikita. Pero bitaw ka nang ay kaaway ni mo nga naara ipon mo kanunay, kaya po sa opisina, usulirap yung mong kalimutan. Kabantay mo na, budok kasi ang huyi mo na ako. Kurang yung gamay mong kalimutan. Di lalim ng imong kontrat, tak doon ni mo. Kabantay mo na. So ay magsakay. Sakay kita mong bus, kita. Doon kita sakay mo si kanan. Kipesero, sakay mo para tagong. Paglingkod mo na na imong kontrat. Tapat ni mo, kauban ni mo, silingan ni mo. Mapugos ka sakay para asa dito, para mati. Magkaparat asa dito. Kay kung naog ko kay maisip ka, kung gamay ang kalimutan. Basta naghang ka kontra. Magpaningkamot ka di mabot sa orje. Tumos na takuto. Kung natay mga pangkasukan. Okay? O niya, na yung mga words sa Bisaya na nagulagway o kasuko, no? Pinagmayra man eh. Daghan man na, kalagot, kasumot, kapungon. Kadugo mo na ekspresyon na himbukaw ang dugo. Na himbukaw ang dugo, saka ang la, na ito sa pailog, kakagol ang hipon, kapay usa na, hingol mo ang kaspa. Hingol mo ang kaspa pa rin. Sus, ginoon ko, hingol mo ang kaspa. May usa ka expression din if ano na nga post, no, ang gikapi. Ingo din, nindot po, next slide. Never reply when you are angry. Never reply when you are angry. Na may kaaway sa text, at siya, dabu-dabuhi. Kayo dabu-dabuhan mo, magmahay na ba kayo ni Kuman? Ano nabuhat mo tanho? Nga, sinuot ko kakuan. Hinay ka doon ako. O masukok ka, reply ra ka sa nag-aaway, ikaaway mo, uwang ka, ataw na, i-off na yung cellphone. Kaya kung daghanang ka kayo kasulti, never make a promise when you are happy. Piligro na. Never make a decision when you are sad. Kaya ito, nalipay ka kaadyo, kaya na-awardan ni mong anak na best in attendance sa eskwela, bisag Sabado, sa eskwela, sa buhay klase, di ba? May kagnak, palitan ka ng motor, kaya muna yung lipayan nga na-awardan best in attendance sa klase, sa buhay klase, di ba gimaliman pa, di ka kapalit ko. Sudan, palitan na yung motor. It's because extremely happy ka. Piligro. O bita na, adyaw sa mong desider nga magbuwag ka, anak ka sa height sa imong anger. Pagmahay ba siya ka anak, sabutan, mamutos ka, mamutos ka, hilangga ka, daway, nangita ni mo. So, sino kinapunguta na? Mayas ka rin, pos na, magdaga dito, aktor, bila ka, punag mangga, galilili, o gabay, nangita. Sa mo'y nangita ni mo.
kinasunutan. Kinasunutan. Kinasumutan ang way mangita na to. Adyan ka patuga-tuga. Ngunang ang challenge is to balance our feelings. Ha? Ikaw pa, gamay na laguan. Give me 10 minutes. Para makaulit na ta. Ha? Pag yun na Jesus, kung sa may nabuhat tinulabaw sa kasagaran, ang pagkamapasalamatong ganun ay a life of gratitude. Niya din na-quote ni Pope Francis na nasa ubos, to say thank you means to think of you. Ano yun po, no? To say thank you means to think of you. So ako, I think of you kay, nalipay ko na gibitar kong paliwarin. Salamat sa Padre sa kay gayunan na mag-anhi ko sa New Corelia. Watso ko magdahong magkata ako aning lugar. 46 years old naman ko, naka-anhi ko. Nalipay ko pag-aso makakita aning kapitan. So from now on, I think of you and I pray. I promise to pray for you. And please also pray for me. And that is gratitude. Makalimot mo nung pagka-mapasalamaton sa Ginoo. Makalimot mo kapag appreciate sa iyang blessings. Tinuod ko nun na. Ang tao ko nung nga mapasalamaton. Muna yung mga tao nga dali maka-appreciate sa panalangin sa Ginoo. Nga naman, o grateful ta, mawa man ang atong pag-ibigay. Ang tao nga bitter, ang tao nga di magpasalamat kay di man na mag-appreciate sa iyang blessings. Kung di ka ka-appreciate sa blessings nga gikan sa Ginoo nimo, di na po ka makakita kaindot sa mong ginabuhi ka. Magsige na makagtandi. Nanong dato man siya publiko, sige na kong pamisa. Nanong naghan man kong sakit, siya way sakit, di mo na siya sigsimba. Yan na dito. Nanong, basta mauna, nanong. Kaysa kinabuhi na to, giangay ba siya sa Ginoo na itong panalangin? Kitang tanan nagrasyahan. Di na to tanawon nga ang atong kinabuhi, di malas. Ano yung nasa tupapangan? Do not consider your lives as miserable lives because we're all blessed by God in many and varied ways. Kamu mga tiguang din kaabot pa mo sa uso pa ang amateur, no? Amateur singing contest. Sa wapay internet, sa wapay YouTube, sa wapay Netflix, kalingawan na itong amateur. Pagtapok na dato. Di ba? Ito kaso. Apil kag audition, kadi man tanan maka-apil. Na may screening ka ng audition. Kaya naman pa uban nga dito, pwede ka ng Japan, pag sa mangluwa, Japan. Ay ba mga tao sa mangluwa, Japan ka na? Ito po ito, talent. Ano yan dahil kakunti sa gamatsyon, dito na pituro pa yung qualify nga mo kanta sa singing contest prater. Interviewon mo ka sa MC, anak. Namaw mo na naman MC. Mga contestant sa inyong kantakot. Ingon na first contestant, Mr. MC. Ako ang contestant number 1 mo, kanta ko nangalarag nga dahon. Kuyawa. Contestant number 2, Mr. MC mo, kanta ko o green grass of home. Dahon ni hapon. Contestant number 3, sa may mong kantahon, Mr. MC mo, kanta ko the green leaves of summer. Dahon ni hapon. Ikaw pa na contestant, Mr. MC, mo kanta ko the last leaf, dahon gihapon. Ikaw nung nga contestant, Mr. MC, mo kanta ko dahon laya, dahon gihapon. Ikapito sa may mong kantahon, nangaon sa isang kuwag, ikapito, Mr. MC, manilhig na lamang ko kay sakpon na kaso, damo naman ko'y kanta, napurot na magdahon nila. Ilami ko sa itong kinabuhi. Naga mga panahon na manilhig na naman na kinakurot na ang kanta. Pero sa itong pagpanilhig, naanato ang abono. Kakita man ang nakaipos sa tapok ng mga dahon. Ingana ng kinabuhi. Ayaw tanawa ang kinabuhi na di malas. Mga pagkamapasalamatong kanunan. Be grateful to the Lord. Kaya mo kinsay modelo? Inumdum pa ni si Father Warren sa next slide. International Eucharistic Congress na mo sa Cebu. Kano sa ito, Padre? Basta mag-aabot ng Padre ito, International Eucharistic Congress sa Cebu. Ingon ang sasabong speaker, si Father Timothy Radcliffe. Farmers know that a grain of rice is not a product, but a gift.
Ang mga mag-uuma ko, nagana pa mag-uuma na to din. Ingon si Father Radcliffe, tagsara ko na mag-uuma nga di mo to o Ginoo. Kaya kahibaw ang mag-uuma nga, ang usa ka buok umay, ang usa ka buok ni pasi, ang usa ka buok nilubo sa mais, ang usa ka buok liso, dili produkto ba hatag sa kinayaan o hatag sa Dios. Mga tagsaray mga mag-uuma si Father Radcliffe nga di mo to o Ginoo. Bitaw ko. Kahibaw man ang mga farmers nga dito tagagamag liso, dito tagagamag usa ka lugas nga kumay. Bitaw sa una, mangaon ka sa una, dakong krimen na makaon ka ganay mo. Kumantay mo sa una, latos. Kana magkaon ka sa una, magkatagak-tagak. Kinahanglan na iway mo, ano man. Grasya ni sa Ginoo nga ato ikapasalamat. Ako bitaw gitagaan ko usa ka perfume. Kinadakaan pa yung perfume. Tunga galon, bildo, abi kong dugos. Dito pa ko sa katedral, Father, salamat ito na sa abroad sa Inday, na hiluna na. Abi sa kong dugos. Pagsukan ako sa nini, kasi perfume. Ina na, yung may salamat sa iyong mga pag-ampo, Father. Naka-apuro na ito si Inday. Wa man ko ka-ampo, kaya wa ko kahinugdong. Yung susama naman yung gagakos na ko sa perfume. Wa ko ka-ampo, kaya nakalimot ko ba? Di ako ni mag-inang isalamat kay ginungog sa Ginoo kung pag-ampo. Kung ako ko mag-ampo, mahalo ko pawion at perfume at pangbuat. Daghang mga tao nga di ka mo magpasalamat. Ito ugangan, gitagaan sa isang binaji o regalo pwedeng sukuan na hiubos. Isubong sa pare. Pwede, way pagtasa niya ang binaji gitagaan kung regalo way hinungdan. Sama na yung ihatag nga regalo. Basta Pader, naiubos ko pa din liman ka Pader, ihatod pa itong regalo sa buhay. Itagaan sa kadagan sa pwedeng ihatag sa umaga na ako, sa binaji na ako. Itagaan ko yung nagsininang brown, ibaksan o puwa. Sa may sa pagtunaw, kalamay na ba ko? Kalamay mo sa hagna na, tagabukol namin. Brown, ito ng bagol. Naman ay puwa ka na. Sabi nga na, puwa na, crepiper ba na? Crepiper ba na? Isipon. Ang nagsili ng brown pa rin, baksak ko, kalamay na ba siya ko yung pagtanaw na ho? Unsa may babag sa NB, kinag-iingon o kasina. Ingon si San Agustin, yun sa pag-describe ni San Agustin. Next slide please. Mauday ko nun ang meaning of envy. Envy is sorrow over other people's good fortune and joy over other people's misfortune. Muna di man sorrow over other people's good fortune. Kung imo ganing silingan, madato, makapitan ng barko na nagkasunod-sunod o kahiluna isang anak na regular trabaho na mag-uol ka, patayin na. Pero malipay gani ka o kasunod-sunod na dimala sa imong silingan, na si Repi Jambal, na bangga isang sakyanan, malipay ka, imbi na. Kaya na bitang balitaan ka sa maring tao. Luunya o si agar kita yan. Ay, nakapitan na lang barko ako. Ano rin? Paano sabi? Sus, ako nang pakagbong ko na itong barko. Kaya balitaan ka, kuy, di humagan na ba si Kuano? Suso stage 3, breast cancer. Namin yung taga, kana, ubag pa more! Nag-envy. Envy na. Timanina kayo, isa na sa itong opisina. Sa itong opisina, kaya mag-uol ka o na ma-promote. Mag-uol ka na ay masaka ang ranggo. Pero kayo lipay nato ang iyang kadaugan. Bantay ta ni anak. Tentasyon na ka ng kasina. No? Envy. Sa atong kinabuhi, again, nagrasyahan tang tanan. Nagrasyahan tang tanan. Wadya mo, iwa na to magrasyahin. Kitang tanan, ikaluyan. Usahay lang, di ta ka-appreciate sa mga tao na atong nakatabang nato. Dabi ito tao na hinista ko. Oso man nila mabula. Kita mga bulanong hilig yung tagpangista. Suki-suki, ba nakago? Ngano, o pista kita, Corelia, Bohol, pista balilihan, o pista sa Corelia, ikaw nga taga-balilihan, mamista ka paslonon to sa taga-Corelia. Suki ay man ito dito sa ato.
tag sa kakahog kaduay, tag sa kaluka nga dapi-dapi, unsa tagduha ka paa, hago kita hindugdan kay ato mangkargo. Okay ra kita mo imamista. Dahil namista sa iyang suki. Lagot sila kaado kay iyang suki nga kumpani. Gamay ra kinaw, gamay ra ipadaan siya. Dahil kasi ipadaan sa kakong greenhouse, kakong putos, hinaw ko yung kakong saging. Kahit kato sa kumba, pag-abri kay kanon man, luto tanan eh. Ipalibag na siya, kamindos yung kumpani, kakong putos, luto, na isuod kanon. Pagkasunod, pista, pantay na ilang kinig, sa mapadag karong na ho, sunod ganing pista. Pantay nila, kaon, sugod taman-taman. Pispira sa pista kita sa palilihan, na kurilya siya. Pispira sa palilihan, July 15, wa sa mamahaw, wa maniuto, wa manihapon kay pagutom. Aron kay makakaon sa daghan. Dito na siya sa palilihan, siya suki. Pagtangka na siya, daghang kaon. Kay bring house, may problema kay gamay, rin ipada. Kung daghang kaon, day kabaw, day papo, day bano, isda. Pag-aksyon na siya, kumiti, gutom ni siya kaso, nahibilin mo na siya pustiso. So, sino ko nahibilin siya pustiso, muna ni siya sumuta, kung saan mo pag-usap. Diya, po'y tapan mo, misay pa, huwag ka pustiso. Kaya ako ba, nahiaw na, isukod rin. Ipakuha mo siya pustiso sa isang tapan. Pag sukod pa sa unang pustiso, kay luag, mga aso, way kahos, giluwa ka. Way hinunggan, brad, kuot, di ako, brad, isukod eh. Pag sukod po siya ganong pustiso, muna-muna pong buota. Kanang di maglihog isang baba, isang lakos. Luwa na mo ni siya, di ako, hinunggan, brad, di ako, brad, apa ikato? Ay katong pustiso kay sibo, mga aso. Kinakamaan sa wagot, pwede ng kanon. Sibo, yung kayo. Pag umagkaon niya, lingkod na siya, inom sila. Brad, uy, sorry, wala ko kapasalamat. Dok, dentist ka? Hina nila kayo, aloy, pustiso. Dentist, Dok, salamat kayo po sa kong salpat. Karoon ko kapasalamat. Salamat na kusok sa kong kaagam. Tingnan po itong dapat na mga pustiso. Ako'y tighabwa at minatay sa menteryo. Ang pustiso na minatay. Tigong meron magamit sa una. Dito kasuka-suka, itaw na. Ito mabistahan. Kinsa may mga tao nga uwa na ito mapasalamati. Ha? So, timan ina. No? Katapusan, niyan ta sa ikalima. Katapusan na ni arong pagbuhat o labaw sa kasagaran. Ang pagbuhat o maayo, bisan o sahay, di kita tagaan certificate. Daghang mga panahon nga, huwag makakita sa itong binuhatan. Diyamoy mo lamano na to, huwag mo recognize na to, huwag diyamoy mo thank you na to. Kisa may modelo sa katao nga nagbuhat bisag wa siya maplastar isang kaugalingon, si San Jose. O nang ingon si Pope Francis, si San Jose is the father in the shadows. Muna yung papel na ito mga ginikanan. Si Father Warren, mahuman na sa iyang term din sa New Corilla, si Father Bear sa Prince. Mabut ang panahon nga wala makahinumdum na mo. Kaysa ga-prepare sa simbahan, kaysa ga-prepare sa kumbento, mabut ang panahon nga wala mo hinumdum, matiguang na ta. Ito mga anak, masipiin na, inibutang sa newspaper. Inyo ng anak, inibutang ko ba rin yung anak, inikuan mo yung gapahit o tae, pag gamay pa rin, mo na. Ano? Kami mga pare, magtukod may kumbento, matiguang namin, tapuko namin sa sick and retired home. Wala yung makahinumdum mo, kami nag-fundraise, naningkamot, pag-fundraising, matukod na yung simbahan. Diyan mo na makahinumdum sa itong mga mayong buhay. We must like St. Joseph, Father in the shadows. Ni ay sunod ito, sunod na slide. Nakakita ko parokya, bumuot kayo. Is next slide, ito sunod. Kuan dito, na simbahan na bisitahan na laing probinsya na pati nga kay ang kampana ay donor sa kampana pero ang naong sa donor tunga sa soon at naong gi-apil do og uli pero inigpagti sa buto-buto ana kaigo sa isang naong. Tiga ko ba kampana yana janay buto-buto anino inighapak sa kampana adto sa naong sa donor.
Luuya mo po na yung... ako'y naong kita sa lunong, igulit o kapir sa kampana. Ano po na istorya ko ang kamanero. Kato ko nung dunurang, palpituhon ko nung butong dunurang usong mangwinta. Puto ini kapak sa kampana, ini isang naong nga may napatag ito itong ilong sa dunurang. Kaya ka nang masuko lagi ko na ito ka na yung sa maanahon, sa daw na ako na idunit, pawion, o na ko na ipamisa, kung di mabasa, pawion ko no. Sistema po nag-recognize ka. Ang inahanglan matala, ikaw na mga psychologist. Pero nagha po mga higayon nga, di po ta ma-acknowledge. O wag ka ma-recognize, wag ka ma-acknowledge, Ginoo na'y bahalaan na. Ginoo na'y bahalaan na. Adyaw na paningil, adyaw na pagunahon na, o gano'n ako ni mo tagay plako ng presisyon. O di makulit yung mga haligi sa simbahan, at least makulit na dito sa kiharian sa langit. Katapusan, nainindot din nga slide. Basahan natin, katapusan ng slide. Basahan kita tanan mo basa. Panapos na pamalandong. Ang Cardinal Tagle kini, kailan ako mong Cardinal Tagle, as Obispo Tagle sa Manila, natuwa sa Roma. Basahon na itong tanan, sige. Time is short, we don't know how long life will last. And so get out of the tomb, meet your friends, meet people, and utter words of forgiveness, understanding. Untie your heart, let it beat again. Let the heart of stone become a heart of flesh. Let it live. Iskay no? Mubura ko na niya itong kinabuhi ingon si Cardinal Tagle. Buhia ang imong kasing-kasing. Pangita o mga higalang tunhay o tinuod. Pangita sa mga kalipayon ng kinabuhian. Gamisa ko dito sa Cebu, sa usa ka sementeryo, pag-responso na ako na-disturbo po kayo. Pagbibita na sa lubong na po, ilang lubong nga himpapa. O niya, gimarkahan. Dako o marka, puti na ba nga partiyon? Kaya buong sa'yo marka, kung kapan ng lubong, gingon dito, wala na yung mabuutan, giabot o kamatay. Paitay. Ako'y mamatay mga panupan niya. Wala na yung mabuutan, paria, giabot o kamatay. Pastilan yung kinabuhi. So sa pagtakop na ito, karoon mga isuon sa ato ang Lenten Recollection, duguti ko pag hatag o kamubo nga sumanda sa akong ipaapdi. Ang tawag sa kinabuhi, sama sa ganyan sa Ebanghelyo pagmisa na ito, tawag sa pagsunod sa daan ni Kristo, di ba? So gitawag kita sa kinabuhi sa pagkamatalo. Ang hangit sa Ginoo, buhat o labaw sa kasagaran. Kaya mo himamata, o hatag ta, makigalubilo ta sa mga tao nga, amigo ra po nato, sa may naali-ala, ingon na Ginoo. Buhat o labaw sa kasagaran. Gabuhat na mo anak. Pero sa hindi lang ta makaalingan. Unsaon man pagbuhat o labaw sa kasagaran, number 1, ayawan ang imong kalipay. Ayawan ang tinuod nga kalipay sa kinabuhi, taliwa sa mga kasakitan. Ikaduha, pagbaton o giyano, ayaw kalimti ang hiyano ng mga butang na makahatag og tinuod nga kalipay, apan kinabuhi nga na idibilidad. Usay pugso na itong kabot ang mga butang na di kaya kabuton. Ikatulo, pagbaton o maayong nga kabubuton, maayong gawin. Way makalabaw sa tao nga maayong gawin. Ikaupat, ayaw kalimti ang pagkamapasalamaton. Ang tao nga mapasalamaton, dali makakita sa panalangin ngayang nadawat ikan sa Ginoo. Ang tao nga mapasalamaton, malayo sa gitawag o kasina o kasuya sa kalapusan sa ubang mga tao. O ikalima, ang pagbaton o o mga maayong buhat bisan dili kita pasidunggan. Bisan di kita tagaag trophy, bisan di kita tagaag medalya, bisan di kita tagaag certificate and plaque of appreciation. Ubo na niya itong kinabuhi mga igsuon. Apan kung kita maningkamot nga makabuhat og labaw sa kasagaran, ang atong kinabuhi mahimo nga makahuluganon o mapuslanon. Kung sama sa giingon sa atong misalit ganina, nindot kaayo sa pamalandong password, dili kahalayo sa gingharian sa langit.
Maningkamot nga di talayo sa kingharian sa langit. Thank you very much. Mayong hapon. Kanina yung tanan. Manindog